Sunshine FM, kipuyo pagbunga aron pagpahibalo sa katawan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya ug matalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko magatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahan kasulatan. Nang butang may katapusan, Mayong kontak sa tanan ng suon. Ang atong oras karon is alas 3 pm ang igsunan sa Tanda. Dalaygon ang Ginoo sa may katapusan niyang pagkatiman, pag-amuma sa matagusan nato ka magkinabuhi labaw sa tanan, sa matagusan nato ka panimalay nga naguban gayud ang Ginoo labi na sa ato nga pagkatulog sa atong pagbata nini nga dapit o takna sa sayong kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa Shiny Tip na nagasunod gayud nini nga ato nga programa dinhi sa kahanginan sa FM radio, sa Facebook Live, sa media igsoon Luzon, Visayas at Mindanao. butang may Sa katapusan. tanan nga nakaupi na karon sa inyo nga mga FM radio, may kontak ka natong tanan nila minasa tibok na kong panimalay sa among ko ka mga nagdiri o sa akong kangan Papa Oswald Kakap o sa akong wife karon na nagwas na sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao diha sa Bacoors, Cavite City, Igsoon nga nagwas na sa karon. May kontak kanimo da Pastor Emitin Candelario sa atong amigo from Brazil, si brother Nan Sumay. God bless you, Pastor Safre Candelario. Let's praise God and so on. So excited for big project in this Philippines this year. I can't go to Philippines but next year at the start of the year big project. Salamat sa Ginoo. My friend from Brazil sa puno mo sa imo nga na bago mga plano ang to go here in Philippines to make a big project by next year 2025 because this year is 2024. Muna siya mensahe magkaigsunan sa panang big project will go to Philippines to share God's word and love the Philippine people. Muna igsuon nga God bless Philippines. God bless you also my friend from Brazil. Muna nga kanunay ni siya nga nangutan na gahapon igsuon ni text ni siya sa atong messenger. Wala man ko kalay. Muna nga ako sa giingnan nga brand out man ko sa mga ano yung sasab sa ato nga viewer sa Bayawan nga aming message na to sa messenger ganahan siya nga maminaw ano na sa mensahe Ginoo although ako sa ilod igsoon muna nga kato nga ganahan nga
maminaw sa mensahe sa Ginoo ang mura po gini nga sindan sa ato nga programa sa sayong kabuntagon ulahan ilalang usab ning i-replay. Pero kato mga tao nga dili sa ganahan, dili lang sa katong puso. Ay ikaw ug ako na abay kagawas. Daghan sa mga tao may igsoon nga dili ganahan maminaw sa mensahe, dili lang sa natong puso. Ana lang igsoon. Total kung totalon mga igsoonan, kung kompyuto na, ikaw ug ako ikitang tanan mga tubang agintas sa tuwanan sa Dios. Ang among trabaho, ang among obligasyon, among giobliga para sa Ginoo, para sa tao, o kami dili nga panaglan sa Ginoo. Ang paghukom o pagdesisyon sa kalibutan o ang katapusan nga husay dili amo kundi ang pag-hukom iya sa Dios. Ang obligasyon namo ang pagpahibalo, ang pag-announce. Mao nga dili na ko ibutang sa una-una nga kami naghukom sa matag usa. Kay kami nagwali sa matukod nga kamatuoran. Ulo, iwali na to ang kamatuoran. Aron ikaw ug ako mahibalo niini. Ug naana na nimo ang desisyon. Mao nga ari na taka magatuon sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 18. Nagsaan ang Ginoo nga mobalik siya. Kinsay nagsaad ang Ginoo dili ang tawo. Mao nga unsa may kahimtang unya sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Mao nay angay nato ibutang sa atong una-una. Kay kung ang tawo musaad, doon naman ay mapakyas. Mao nga kung ang tao mapakyas, makaingon nagsabta na, magkasabot lang na kay dili man siya Dios. Diba? Total kung totalon sa iyang pagsaad, kung napakyas man siya wa siya katuman, iya man ang katubangon sa paghukom sa Dios. Mao nga ikaw ug ako dinhi sa kalibutan tingali doon na may napakyas sa mga saad sa iyang isig katao, sa ubang mga tao, o sa ubang mga ginisaaran. Na ikaw mo gisaaran, muhatag sa kakonsiderasyon. Di ba? Dapat ikaw igsuon mo sabot. Kaya dili man siya Dios. Dili na siya kagaranti sa tibok kalibutan, even usapan nimo kabagiitang magwawali sa tibok kalibutan. O mismo, ikaw ang inila sa tibok kalibutan. Apan kung ang Diyos gani mo'y musaan, igo na pakyasa. Unay angay na itong ibutang sa itong una-una. Kung nagsaad ang Diyos nga mabalik siya, ang pangutana, kinsa may angayan o tagos, nga mapahibalo ni ini. Kaya ini kalibutan na may dagan kayong nagwali, dagan kayong nag-share. Ato na nga ikalipay. Hindi na ito na ikaguhol. Ato na siyang hatagan o panahon, simple. Pero usahin may igsuon ng mga tao malibog sa kinsa may angayan o tapos. Ay ako manimadiskas karon igsuon kung kinsa may angayan o tapos nga mupuyo sa kingharian sa langit sa iyang pagbalik sa iyang pagsaad. Kaysa iyang pagbalik, ang pagbalik sa Diyos may igsuon, simple doon ang magsibalikan. Amen ba? Pag-ampo sa taigsoon, ako kinihanikan diyas na pag-ampo. Labing kamahanan, kung may gugmaon ka nga Diyos, Lord, ininag na udapit sa kabuntagon, ngayon mong yatag ka na mo. Huwag ko'y hunong, may buwas na mo, pagpasalamat ka ni mo, saglit, padayon ka na katiman ka na. Padayon ka na mo nga nag-amuma. Padayon ka na mo nag-proteksyon, nagbantay sa katagusan na mong kapanimalay. Even o Diyos, sa tibok na mong panimalay, sa mong tulong ka mga anak, sa mong mukangan, sa mong asawa karon na nakaroon sa Bacor, Cavite City, nga nagpaabot sa ilang schedule, paingon sa lain nga mga naso. Ikaw magabantay sa mata ko sa kanina. Sa pangano Diyos, sa ilang mata ko sa kapanimalay, nga nabilin sa ilang tagsatagsa ka mga kaugalingon, ikaw o Diyos, sa mga-proteksyon. So sa tanan na mong kaisulan din sa dapit sa Balong, dapit sa Pilipigan, hindi by Pastora April Miakapura, ikaw sa mga panalangin,
ug sa uban pang magkatawhan o Dios nga nagapalibot ini mao nga dapit labaw sa tanan sa nagapaminaw niini. Salamat po Dios sa dako kay pribilehiyo kay gayunan bisan pa man sa akong station manager Pastor Gideon Candelario. Nya si ana pag-travel karon uban sa iyang pamilya gikan sa sitio Kalugtugan Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Ikaw magaunag silang pag-travel bisan pa man sa iyong ubos nga agad karon samtang kami magapanaw paingon sa dapit nga ni adunay na kong bulaton alang sa pagpasalamat kanang Lord, salamat po Dios sa among pagbiyahe karon ini mga tawa paingon sa Golgan City. Ang imong niliguan ka mga anghel may mga proteksyon ka namo. Among isalig ka na kanimo among kusog, ang among gininawa, ang among kinabuhi tungod kay wa gud kami masayod sa among kinabuhi. Lamang unsa man ang imong mga plano kanamo mo'y among nga buhaton mao ang pagpaambit sa imong mga pulong tanan. ang among obligasyon o Dios mao ang pagtuman sa imong mga sugod. O salamat amahan uban kanamo nga proteksyon ug sa tanan karon nga naminaw sa scientific. Lord, bisan pa man sa tanan karon nga mingwat sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Ibig sa laing mga nasod, tanan nga mga OFW o Dios nga panarbaho sa laing mga nasod. Initap na og dakit sa kabuntagon Lord, wa kami rason nga dili kami makapasalamat. Wa kami rason o Dios nga kami dili mimaya nga kanimo. Wa kay rason o Dios nga kami dili mo pasidungog nga kanimo tungod kay ikaw ang Dios ng Abraham. Ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw usab ang Dios kang Jacob, ikaw usab ang Dios kang amo pare. Wala kami igong rason o Dios nga kami dili makapasalamat nga kanimo. Sa lain usab nga hugna sa among kinabuhi. Sa lain usab nga gininhawa. Sa lain usab nga kusog ay imong gihatag kanamo. Sa lain usab nga panahon ay imong gihatag kanamo. Matag adlaw o Dios, espesyal kini para sa matag usa kanamo. Tungod kay nagkuban ka kanamo Ama. Dalay jud ka o Dios o ikatapusan. Samtang kami magapadayon sa mga buluhaton Lord, ikaw magabiya o magapanarbaho sa tanan karon nga makatawan nga makadungog sa imong mga pulo mga mensahe. Nga diin kini amo kining hatagan namo dako kayo pagtagan, dako kayo nga importansya sa among mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa among pagpangandam sa imong pagbalik dinhi sa kalibutan. Ano kay aduna gyud kay saad Ama. Aduna kay saad nga imong balikan kung mobalik kayo gani naon sa iyo. Salamat o Dios. Taktaon lapit sa kabutagon nga imong yatag kanamo Lord Jesus. Tapos ka sa pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak. Kung sa tanan karon nga naminaw mapanalangin na masab sa imong mga pulong karon. Nauntang ilang kinabuhi o dawat malipay ug lapo sa tanan mainablihan kini kanunay sa matag panahon na sila makapaminaw sa imong mga pulong. Tungog himaya nanalangit kanimo ang tanan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Iningatak na og dapit sa kabuntagon. Niliwa sayo kita mga sugod. Alas 4:11 pagyud mga kaigsunan labi na sa tanan nga naminaw. Maingog na kanatong tanan labi na sa ako ang tibok manimalay diri sa tulo na ko ka mga anak. Sa pangwagangan sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa balok o sa tanan nga mga kaigsunan diha sa dapit sa Pilipigan hidin by Pastor April Miagap Turan. O sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 o gilabi na sa ato nga station manager. Ano na may mga lakaw karon mga kaigsunan tungod kay na may dakong bulaton sa Gilman sa ako nga pagpasalamat sa dapit sa palagatasanon sa Thanksgiving. Kanya doon naman po tayo gitawag o obligasyon alang sa maong mga papilis sa ilaw sa mga magamit sa maong dapit. Maong ang atong trabaho, hindi lamang usa, hindi lamang sa focus ta sa usa ka area kundi wala na siya gipasabot mga kaigsunan nga ang uban dili nato hatagan og pagtagad. Ikaw ug ako tanan nga mga title sa simbahan kung mahimo makahiusa yun dili lamang mag-itya-itya, dili lamang
patag-asay sa garbo, dili lamang kay magpatas anay sa title or sa adlaw nga gibalaan sa tawo nining kalibutan ng pagkakaroon. Kay nining kalibutan na ang kasagaran kong awayan o lalisan sa usa ka title, kanira bang adlaw nga ipapahulay kining sisimba. Pero diha sa Revelation maigsoon wala ra bagay adlaw dito. Dili ra magunas kalibutan. Wala ra bay simana dito igsoon. Wala ra bay giingon diha sa Revelation nga kaigsuonan nga adlaw bagay ipapahulay. Kaya muhatag o kahayag diha sa Revelation maigsoon ang Dios lamang igsoon muhatag sa kahayag. Wa na ra bay adlaw dito. Unang dinis kalibutan mga kaigsuonan. Usahay ang mga tao nga mga unbelievers malibog sa mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon hinuon may kaligtas mga unbeliever. Ngano man manag-irko man hinuon magpatas anay mas garpo. Labi na sa title. Maogoy ka na kasagaran i-diskursos mga tao ari ta diri simba. Kay mo ni adlaw ipapahulay. Ari ta simba kay nindot ni likuning patukuranan. Kana ka prinsipyo parugan ang igsoon ari binas kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Rachel Narciso Lasconia nga nagwas usab karon sa atong programa from La Libertad. Wala pa ko ani masayo mga kaigsuonan ang atong nagwas karon nga mga Narciso family nga kanon na usab nga nagasunod sa atong programa. Ilabi na sa tanan nga makatawhan nga interesado nga mabinaw sa mensahe sa Ginoo, ako nagyuni nga pasahan pinaagi sa messenger aron pag-open nila maka-apply usab sila sa ila nga maka-reply usab sila sa sunod sa ato nga programa dinhi sa sayo kabukaron. Ang ato nga programa igsoon ang imong pulong ilang parahan sa mga tilo kahayag sa mong alagyanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 5. Mao nga kung wala kay Biblia, walay mensahe sa Ginoo, walay pulong sa Ginoo. Kung saon man ato pagkahibalo kung mabalik ba gyud ang Dios. Unya sa iyang pagbalik mga kaigsuonan, kung sa may angay natong buhaton aron ikaw ug ako makapangandam niini. Kay nining kalibutan na mga igsoon ang kasagaran na bagyo nga ipangandaman sa tao, kanang iyang pagkaon, kanang iyang kaimtang pagkaugma, kanang mga butang na makita sa palibot nga mawagtang ra na. Mao nga kinsa may angayan og takos nga mo pahibalo niini. Kay doon naman po'y mga magwawali mga kaigsuonan sa Domingo sa Sabado. Pagkalunis palahubok man kaayo. Bisyoso man kaayo. Sugarol man. Mao nga kinsa may angay tuohan. Mao nga nini kalibutan ng mga kaigsuonan, ibig sa mga unbeliever nga wala pa nakasunod sa kitawag nga pagkakristohanon. Inaghan man kay patukuran ng mga kaigsuonan nga kusog kaayo mosayaw sa simbahan. Pag-abot sa kulangan, pag-abot diha sa kahilayan, mao may grabe, mas grabe pa Hinuon sa dili mga magtutuo. Mao maguna mga kaigsuonan nga ang mga magtutuo, ang dili mga magtutuo, ma-discourage. Eh mismo ang mo angkon nga Kristohanon, mao may magulo. Mga lider sa simbahan, mao may palahubog kayo. Naon sa may imong ihatag na ilustrasyon sa mga tao nga maluoy, makaluluoy ba? Pero ang tinuod, ang makaluluoy bi anang maigsoon ka na ber nagwali nga wala nang kinabuhi. Dili biya ka tong mga tao nga mga inosente pa sa pulong sa Ginoo. Mao nga nining mao nga dapit. Gimahal og likod bata mong tanan. Walay relihiyon, way pundok, bisag nagsimba pa mo Kirkulis, nagsimba po pupun sa isimba. Basta ang inyong isimba, tinuod nga ginuusap. Bisag dili tinuod ang inyong isimba.
Kay gihigugmat timong tanan tikong kalibutan mao nang ipahibalutan sa pulong sa Ginoo. Kung naana na ninyo ang desisyon sa inyong pagkahibalo sa pulong sa Ginoo, kung sa inyong buhaton sa panahon sa pagbalik sa Dios kay mabalik man siya. Mao nga dunay mga tao nga makigsayon nga sa atong programa wa ta nagdalag title. Wa ta nagdalag diskurso sa title nire. Kung unsa katong title wala. Wala man as Biblia nga igsoon nga atong iwali puro title. Puro denominasyon sa simbahan. Ang sugod sa Dios, magwali ka mo sa maayong balita sa tibok kanasuran. Ipahibalo. Ang pangutana mga igsoon, daghan man mapahibalo. Niya ang kinabuhi, wa man mabago. Ato ning basahon igsoon. Ilabi na sa tanan karon naminaw sa FM. Kining ato nga programa, dako kining kahimuan labi na sa sayong kabutagon kay ang atong giuna pagwali ang mensahe Ginoo dili pagwali sa kalibutan nun nga tinguha. Naaragyo na sa tao bisay kung saan pa. Kung ikaw ug ako di ka kakontrol sa kalibutan nun nga kalihukan, kay ikaw ug ako kawas nun pa man dining panahon na huwag kita'y mahimo sa pagbalik sa Diyos. Base sa wala kasulatan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratsi, way puas, way huno, ang kadasig, excited diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo sa mga Yo family from Bulon Bindoy, Negros Oriental, sa mga Trasi family. Ano na si mensahe Megson, good morning Pastor, ug sa tanan nga nagasunod ni ining imong tulunganon. Dalaygon ang Dios sa lain nga kahigayunan nga makahimo pata sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. God bless. To God be the glory. Tinuod man ko na. Now kanus ako manta. Maminaw, di na takahimo, nanatas lubnganan. Nanatas sa gitawag 6 feet below the ground. Kay ikaw ug ako mamatay magyuta, dili magyuta kaligay-ana. Kana ug di pa mobalik ang Dios. At tumata sa gitawag 6 feet going to ground. Ya sa matapaingon maigsoon di ka nang wati o may makabalos na to mga anaha, mga hakot kung sa pana diha nga nasa yuta mga kaigsunan nga ultimong humho kanon kusog ay muhakot within few seconds. Mao man ay mukot-kot na to. Di kining itsura na to karon nga sige na to pangispeho kada adlaw halos udhuran na to kung sa ihudhon. Wala ni oy. Dawas na to nga kanunay gikahadlokan kung sa kanon pagkaugma. Kunya wala handlok sa tag-iyas pagkaon. Wala nagrespeto sa tag-iyas panalangin. Mauna kay moabot man gyud ang panahon igsuon nga ikaw ug ako bawian sa gininawa. Magunsa magud maigsoon nga naghantag mga butan naghantag kaptangan ang atong kinabuhi, naglakaw ngadtos kalaglagan, nagmarching going to sa impyerno. Kailangan magod ikaw ug ako ang tao dili mo sanong sa pulong sa Ginoo. Asa ba na yun na magparsig? Naingon sa langit? Nag-ingon ba di ang Biblia? Kanang mga tao nga sama ni anak maghinay-hinay paduol sa langit nga wala magyuna nabasa sa Biblia. Mao nga katong mga katawhan nga nagwali sa pulong sa Ginoo nga mismo wala nila kinabuhi, mao to'y paninglas Ginoo. Mao to'y maguna-una marching ditos kalayo Ginoo mangod. Mao nga ikaw ug ako mga magwawali sa pulong sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, hinumdumi ninyo dako bi mo tulubagon. Ikaw ug ako dako ko tulubagon sa Ginoo. Ganun man ang atong
obligasyon nga igsoon dili pini pagkalibutan. Ang pagwali sa kasulatan sa pagtudlo sa kamatuoran at man ay mahibalan maigsoon sa pagbalik sa Dios. Ato karon nga basahon sa ika-2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 18. O niya kinsa may angayan tuuhan daghan kay magdalas karos mensahe Ginoo. Magani diha sa Mateo 24 mga igsoon pagkadaghan ang mga mini propeta. Kanuman lahi man ang ilang giwali. Ang ilang giwali ang Ginoo, ang kinabuhi dili pang Ginoo. Ang batasan kinaiya dili pang Ginoo, ang tawo. O nausaw man na. Luna ko'y grabe kaing makasayaw sa simbahan. Sabadong Domingo kay maura man ay ipipilian diya sa schedule sa matag semana. Pagkahuman anak mo igsoon, imo na po makita mo igsoon. Nya mas grabe pang atos kahilayan kaysa dili mga Kristohano. Nya usao man nato pagka mahimong panag-ingnan. Di kita may galibog-libog sa mga tao nga wala kabalo in taon sa kasulatan, tinuod maguna. Alo ita. Pero nung lumi mga igsoon, dili biya ang mga tao nga inosente may makaluluoy. Ikaw biyang nagwali may makaluluoy. Amen ba? Mao na itong hinumduman. Mao nga kitang mga katawhan nga mga Kristohano, ang atong mga igsoon, ang atong mga relatives nga wala pa sa tilan sa Ginoo, ato po ng obligasyon. Mutuo man sila sa dili. Alawali. Alasaysay, unya ikinabuhi sa kami magiwali. Diha man ang pamatunan igsoon. Kuning basahon diri sa ika-2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 18. Mao man ni katapusan nga kapitulo sa ika-2 Pedro ugma nga adlaw wala man ay may ugma igsoon. Muna nga usa sa ato nga station manager, general station manager nga si Pastor Kim, Reverend Kim Ryan Makasaon. Niingon siya nako atong usang adlaw nga Pastor, makadayon kag ari dire. Iko Pastor, dili ko gyud mo sure kay kadepende man ta sa panalangin. Tinuod maguna, kalayo kay ang ihulgan niya o kay kagasolina. Mabutahan ka, maiusan na ka, malayo kayo igsoon, mabiryahan ka. Yawa kay kwarta igsoon, kay karong panahon na, mato kag layo kalayo mo kayo ng gihulgan, yan layo pag yun sa proper sa gihulgan ang mga atuan. Mas bukit pa din rin. Kaya kung ako una-unaon, ining ato ang lugar gikan sa Tanay City. Kaya mag-travel ko kada adlaw, kaya malamang doon lang, mura malamang ko karam. Pero kanang among atuan kanang gitawag og Palgatasano, kinaka-promise magud ta. Unang pag-adto nako man kay igsoon ang kauban ni Pastor Gideon, atong pizza tres. Dawa ko ko'y plano atong maadto igsoon kay siyempre napabiya ko'y obligasyon anak nga dos man to ka klase ko di sa eskwelahan. O niya katong tanan dili ginako akong plano igsoon kay dili magyugumukuyog atong panahon na kay wa ko'y kwarta. Yan ingapit sa Pastor Gideon diha sa eskwelahan kung may pahaway siya. Nag-abot diha sa Manhoyon Mexor kay nag-text naman. Muna ni under time ta mag-igsoon ang alas 4. Nya dili ko na ako kay kabisado tong iyang motor nga dako, atong motor niyang titi. Although mag-igsoon na natay na ibalaan anang ginagmay lang ko dili lang ko tag dinadto. Motong ako ni puli og drive gikan sa paingon dito. Nya di na ako kabisado ang bukid. Pag abot dito naulian naman siya mag-igsoon kay gabi naman. Nindot na akong travel paingon gus layo kay lugar igsoon. Layo tinuora. Unay amo ang trabilon karong adlaw. Yato mga panahon na mga kaigsoon, andun na may mga panginahanglan usab sa mao nga dami. Wala nagipasabot mga kaigsoon nga abi kay lain-lain mig title din na tamo-tabang.
wala na sige pasabot. Mabukoy angay mga kaigsoon, abi kay dili parek title, dili na ka manginano pa. Wala na kay pagkamana. Kaya ang imong ginauna ka na rin title mo'y makaluwas. Ayaw. Una-una ang mga kaigsoon, dili title sa simbahan ang mo'y mo atubang. Kay otros na silang nagparehistro sa SIC aron mahimong legal dili illegal. Maura man ay requirements sa kalibutan. Pero ang requirements sa Dios sa iyang pagbalik mao ni atong pasahon taran tanan karon. Og hapon bang atong kinabuhi pagkakaron. E kung dili gani haom ani atong pasahon karon, ikaw ug ako nay mo desisyon ana. Dili ni sige pasabot karon mga kaigsunan nga nang hukom positibo kalibutan. Dili mataron FM radio ra kun dili sa media man ta, even sa laing mga nasod mabati ug makadungog sa mensahe sa Ginoo. Dili ni ako mensahe ni Ginoo. Kay kun ang tao maigsuon mo ang konsep ako abi ng mensahe, ako ba'y nakapabako ana. Ayaw ako na maigsoon nga ikaw nakapabako sa imong isig katawo, kundi ang nagbako na ang Dios. O ang tao mabag-o manikamot sa na siya nga mabag-o. Kaya dili man napabag-o ang tao walay manikamot, tanawa na ko ng atong kinabuhis kalibutan. Magkakaon magukag dili ka mawanwan o mukugi para sa imong pamilya, pero wala ko na ipasabot. Sige malamang kag ugi, wala sab ka mo pahip mo muhatag og panahon para sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa imong gikugi. Makakugi ka o magsakit na. Usahay mo ang mentalidad sa tao basta kusog pa kaayo ang kinabuhi ka ng pisikal nga bahin. Dili man ginano sa pagkaamayos Ginoo. Adto na mag-aleluya mga igsoon, mag-angkihon na. Nanay dagkong problema. Pastor, pastora, mauna ni. Pero kung imo ang walihan mga kaigsunan, labi nang maigo sa pulong sa Ginoo, magpagulbul oy. Muingo nang sige magunang pagigo. May gani kay naay mangigo, binaagi sa balang kasulatan kay sa wala. Magsigir ang uyon-uyon mga kaigsunan kay otro kung buloyagon sa kaligban. Ato ning pasahon igsoon. Wala ba ko nangasaba may igsoon ini sa iyong kabutagon mga kaigsunan kundili nagpahibalota sa iyang pagbalik. Tanawa ra gud ya. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Dili biya si pastor, dili biya sa pastora mobalik. Dili biya mga apostol kanang mga ngilngig karon nga dunay mga tao nga makita sa telebisyon. Ngilngig. Pero kana utrosab na silang mga tubang sa pagbalik sa Ginoo. Di man na sila Ginoo. Di man na sila Kristo kana magpaka-Kristo ron. Ay utrosab na. Katuo ta mga kaigsunan, katuo ng mga tao nga uwat ana. Kung maunay mga luwas, di na maluwas oy base sa Biblia. Eh wala ilaing Kristo, wala ilaing Dios. Mobalik ato ni pasahon. Unya sa iyang pagbalik mga kaigsunan, nagpahibalong diri sa atong pasahon gikas kapitulo 1 ngadto sa 18. Ang kahimtang sa kalibutan o ang kahimtang sa tao o ang tara sa tao sa dili maapil ngadto sa langit ng David. Naunsao man na. Kay ibi mga Kristiyanon ani daghan be kay dili maapil ani. Kung sa atong giwali karon wala nagkinabuhi ini. Hello. Di ta magsalig igsoon. Base unya sa atong pagsalig mga kaigsunan, kampante na tas titulo, kampante na tas atong relihiyon nga bisandigan. Himan-himan sa pagbalik sa Dios, paingon na tas impierno. Ingon dire igsoon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto 18. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Minahal kong mga igsuon kini ikaduha kong sulat kanino sa una kong sulat. Og niining sulata ipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong una-una pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butana. Dos, buot ko nga inyong hinumduman ang isulti sa mga balaang propeta
kaniadto og ang sugo sa Ginoo nga manluluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostolis. Gisulti ni kaniadtos mga apostolis nga naas kasulatan. Napulog duha ka mga apostolis mao ni ilang giwali. Wala sila nagwaling laing mga pagwali, pero doon na po yung mga apostolis kaniadtong nagwali sila kaugalingon lamang. Ingon dire. Tres, una sa tanan angay ninyong hibaluan nga sa katapusan nga mga adlaw may mga tao nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilahang kailigon, na ay manungha kansang gigamhan sa ilang kaugalingong kailigon. Magbugal-bugal sila kaninyo. Mao ni mga bugal-bugalon bang mga tao. Pero ikaw gibugal-bugalan ka, Kristohanon ka, ayaw ka buulan agad. Ayaw ko pag-react. Ayaw kagat sa mga tao mga bugal-bugalon. Kaya kanang ilang pagbugal-bugal maigsul karon raman na. Ikaw mo abot ang paghukom sa Ginoo, mga takom raman ang mga baabaan na. Magkarag-karag man ang mga igso o pangitaon niya nimo nga nagwali kas minsay sa Ginoo. Maparihar man yun niya nas taong dato og si Lazaro. Nga nakatagamtam na ang taong dato dito sa Hades o sa impierno, samtang si Lazaro maigsuon to sa sabakan sa Ginoo. Mauro man na, ayaw kahadlok igsuon. Kung ako yaga-yagaan sa mismo sa kong kaugalingon, ibutang sa imong hinauna mga kaigsuon, kinsa man sila. Hello, otro man ang atubang sa impierno niya, o kinsa man sab ka. Mao nga kung ikaw yaga-yagaan, ayaw ka guol. Kung ikaw pang namas-tamasan sa imong sikataw, ayaw ka guol. Ayaw gustuhan ng imong kasing-kasing sa mga tao sama ni Ana. Gastuhay noon imong kasing-kasing sa pagkamatinudaanon, sa pagtuman, sa kabubuton sa Ginoo. E dili man sila mo imo uluwas nimo. Dili man ang mga tao nga sama nimo karon nga mo o imuhatag nimo kaluwasan ang Dios man. E pasagdan. Tan-awa ra ko ingon. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansa mga kinabuhi gaman sa kailigon. Magbugal-bugal sila sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mubalik? Niya, yun ay pangutana, hain naman siya nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan maura gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukat pa sa pagbuhat niini. Wow. Mao man kunay kasagarang panultiyon sa mga taong doon nagirason. Nago na sila yung rason. Munang ikaw ug ako nga nagwali, ayaw ka guol nga adunay tao nga mo rason, nga mo na irason. Kaya nga naman, dili man ka maapektahan maigsuon kung dili na nimo ibutang sa imong una-una kasing-kasing siyempre. Sa imong giwali, mao na imong panikamutan. Ayaw ka guol sa mga tao nga moyaga-yaga nimo. Kay total ug totalon, dili man ikaw mo imalakansi ang mga tao man sama niini. Hinumdumi sa atubangan sa Ginoo. Pero sa pagkakaroon, tingali malakansi ka kay mayaga-yagaan man ka. O niya sakyan manas mga tao po nga yaga-yagaan. Di ba? Masagdain na sila oy. Total kung totalon mo abot ang panahon. Nga mo abot na gid ang paghukom igsoon. Mangita ra man na sila nimo. Mangita ra man as mensahe nga imong gimensahe. Moingon man na ibuskes, asa naman to si pastora. Unsala naman ni may-pay ni nadog ni tuo ko ani. Wala na yung may-pay sa uban. Inighukom na igsoon. Naingon diri mga kaigsoon na. Tanawa ra ko. Ingon diri sa 5. Gituyo nila ang dili pagtaga niining maong kamatuoran. Nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Pinaagi sa iyang mga pulong. Wow. Gibuhat ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang mga pulong. Juan 1:1 tungod kay ang Dios pulong o ang pulong Dios. Wala pa ang kalibutan na anang pulong. Ako kinig suplayan karon ning so ano bersikulo. Ito sa ning iwason pagpasa hantod sa 18. Ingon dire,
Gituyo nila. Gituyo ra gud. Una ang mga tao sa kalibutan, tuyo o laguna nila nga pagpagahigai sa ulo kay arong inong gahi. Pero gahi gid ay. Diba? Nganong ang tao daghagrason? Kayron makalingkawas. May ikaw o ako karon. Ug mo rason yo kan, imo man ang kaugalingong pagrason. Kining tao may igsoon ayaw mahayi nga dunay rason kay iya man ang rason. Ang atong obligasyon niya sa pagwali, mao ang obligasyon sa pagwali sa kapatuoran sa mensahe sa Ginoo. Unang sa tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo kun yaga-yagaan, dili na namo kagatoy. Butang-butangan, di na mag-uol. Ano man? Kinsa may maimpirno ka nang namutang-butang o ka nang ibutang-butangan, maaraw ka na. Unang ikaw igsuon o ako kung tinuod ko ka Kristohanon sab. Pero dili maapektahan ka oy. Diktado ka. Mo apel sab ka mo igsuon, mo sintak sab ka oy. Kaya nga naman, ang imong kinaay batasan, maura man. Hello. Ingon diri. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig. Pinaagi sa tubig sa sais. Ug pinaagi usab sa tubig. Sa lunok ang unang kalibutan hilaglag. Pinaagi usab sa tubig ang unang mga langit hilaglag. Sa panahon tug Noe. Ang panahon maigsoon karon mao ni atong isgutan. Tanawa ra ko dire sa city. Apan pinaagi ra usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta. Laglagon pinaagi sa kalayo. Ayay. Ini day tubig nga mulaglag. Kaya ang unang langit, ang unang yuta gilaglag pinaagi sa lunok. Pero karon mga igsoon, laglagon ang kalibutan. Karon pinaagi sa kalayo. Mag-isi maganit ang maglungag diya sa lungagan ug daghang sugnon imong kalayo. Mangita magani kag ikatapon aning mong naong kay mahislot labi nag daghan ang gihid-hid na imong naong moingon ay di ko mo lumag di oy. Ina ako gi-apply nga Maxipil ug usa pa na sinsunso igsoon. Kay dili ko layhang ma-dispute ning ako ang nawong kay ini katubang nako. Daghan ko kayo mga idol. Ana dayon. Idol ba? Ikaw ra gyud naghatag og sakripisyo mismo sa atong kaugalingon. Gasto sa kwarta, gastos panahon, paghid-hid, aron ta magwapo. Dili lang kay bayi og bayi ang kusog manginhid na ako'y mga laking kusog manginhid ani. Ya usik-usik sa kwarta mekson, usik pas naon pagkaabot sa ting-init na bayon, mura na lamang kunay pasiyaw mekson, may kaldero ikson. Wapo ba tanawon? Siyempre, umingon kang lubot sa kaldero, nakapalo na ka, kay maura ko na itsura. Ang problema kung tao ang nawong. Tanawa ra ko. Ingon direksyon, napadayon ta. Apan pinagi ra usab sa pulong sa Dios ang kalangitan o ang yuta nga atong nakita karon timan iha atong nakita karon. Kung sa may gitugtungan karon dili po na mingon mo dili man yuta basta ato ang yuta karon panahon nakita karon nakita gana aron laglagon pinaagi sa kalayo kita gana when we talk kita gana wa pa na nahitabo ikinahanglan sa pagsabot sa bala ang kasulatan advantage ang imong una-una labaw sa tanan kaalam kay balong ang gikan sa Ginoo. E dili man imo ni usa-usahon pagsabot kanang gitagana wala pa na nahitabo. Hello. Taga kong explanation kung saan ang gitagana be. Ibawa pa na nahitabo. Ayaw kong ina kanang gitagana nahitabo na na. Adayon tama exor. Gitagana alang sa salaman. Tanawa ra ko diri. Ospon ko sa pagbasa sa Sitik, versikulo 7 sa kapitulo 3 sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 1, nanata sa versikulo 7. Apan pinaagi ra usab sa pulong sa Dios ang kalangitan o ang yuta nga atong nakita karon. Gitagana aron laglagon pinagi sa kalayo. Wow.
Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan, hukman o laglagon ayay. Gitagana di ay ang kalayo para sa mga dautan. Ingon ba di ay ang Biblia nga ang kalayo gitagana alang sa mga matarong? Ang pangutana po diya unsaon nato pag kinabuhing matarong aron ta dili mahimong pagkinabuhi og dautan. Na mao magani ang pangutana usab dihang maigsoon kinsa mapuy angayan og takos nga mawali niini kay ang mga tawo sa tanas palibot usahay mga kaigsuonan nga moang ko ng Kristohanon lagi sa simbahan. Pero pag human sa simbahan maigsuon, mas daghan pa ang adlaw sa kahilayan kaysa simbahan. Nausaw man na. Giandam ini alang sa adlaw nga ang mga dautan, hukman o laglagon. Ingon dire sa 8. Apan mga hinigugma ayaw ninyo hikalimti. Nga ang Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. O ang usa ka tuig, ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Sa timan ina igsoon. Pila naman ta ka years karon? 2024. Pero ang 1 year, 1,000 year sa Ginoo usa na nakaadlaw. Sa tupa 2024, 2002 ka adlaw o pila lamang naka-oras sa Ginoo ang year 2024. Tanawa ra na. Simple sa year 2000. Una nga sa year 2000, daghan ta ba ayo mga haka-haka nga mobalik na ang Dios. Baka daghanang napurdoy ato. Kay diha sa kalendar mga igsoon gitagna do na toy kalendar namo mga igsoon nga gikan sa pagsugod kini bitaw mga writer mga igsoon grabe sa kay estimate pa. Nga hantod sa 2000 mobalik na daw ang manluluwas na 2024 na lamang ron wala man lagi panaghap lagi kini panaghap bitaw agoy ayo. Ano ni mensahe si Pastora Imogene Candelario? Good morning Pastor o sa tanan nga mga binanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. Ang Ginoo magapadayon sa paglingon o pagdasig o magapanalangin kanatong tanan. God bless. God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Pastora Imogene Candelario. Mao ko na ison. Paligtas atong ibasa. Ingon diri mga kaigsuonan, diri nata sa 8. Apan mga hinigugma. Kinsa magi-adresan ani? Iko kalibutan mga hinigugma. Dili si pastor, dili si pastora, dili si sister only, kundi tanan ani. Anang organisasyon. Tanan pundok sa kalibutan gipahibalo niini gawa man ni nag-iskot kung saan ni pundoka diri. Ingon diri, apan mga hinigugma ayaw ninyo hikalimti nga ang Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig o ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang saad sumala sa iyang ginauna sa uban. Ang uban maigsuon naguna-una, munang ikaw ug ako daay kagawasan sa paguna-una. Ingon diri sa 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang mga saad sa giuna-una sa uban apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malalaglag kundi ang tanan maghinulsol o mobiya sa ilang mga sala. Ang pangutana di gyud mobiya sa mga sala o dili gyud maghinulsol musamot na hinuon kanila. Diya ra ba sa Revelation mention nga atong basahon karon? Ang magbuhat og dautan hala papadayon ng pagdautan. Ang magbuhat og maayo hala papadayon ng pagbuhat og maayo. Kay ikaw ug ako mga tubang-atubangan sa Ginoo. Ato na ron masahon ning surat. Ingon diri. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Muni lisod. Kay mao man ni mahitabo sa sama sa kitabo sa lunob sa kalibutan sa panahon ni Noe. Karon may igsoon grabe na kayo ka gahi gud ang tawo. Ang pangutana gud
Ini kung ang tao mas grabe na unya kagilan ang mabuhat, mas grabe na unya kang gilgit ang tao pag mabuhat, ibig gani sa mga Kristohano nini. Pila ra gyud ka buok munay giingon sa mais babalagsang ra gyud ang makaantos ning harian. Balagsang lang. Nausap ko ng balagsang, pastor. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguo, ginahunog og ang mga butang musilaog kani. Uning ngilngig. Di anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga ginahunog. Og ang mga butang musilaog ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga ani-ani ini. Mangutan na ko karon, asa man mo nagpuyo? Maingon ko mo maigsoon labi na sa mga insultador, ay naagos amo aga puyo. O di ba? Naamang ko'y mga tao, mga insultador, maingon asa man ay kagikan di sa pagkabata. Parihara sa nag-ingon maigsoon, sige, kabalo mo yung matematikal. 1 plus 1, maingon po nang usa nga 2. Bitapana ng 1, di ba 11? Oh. Na, ikaw ako igsoon na, di ikaw na mahugda ng rason. Pero bantay sa imong hangdili kahurot og rason. Inapoy rason niya ang Ginoo ana. Kag meron may rason ang Ginoo, si Jesus maingon lang yun na nga. Ikasulti mo na. Tao maigsoon pagka nagdiskusyon. Ikaw dire, dinahunog ang yuta mga hanaw uban sa tanan nga ani-ani ini, tanan nga ani-ani ini. Mangutana ko asa man dita nagpuyo, to as Jupiter, to as Uranus, to as Pluto, to as Neptune, o kung sa patog na nabilong sa 9 planets mga kaigsunan, to as sa Sun, samot. Magani magani mga scientist nga niadtog sa sun. Kanang adlaw mga kaigsunan patod pa sa mga scientist. Scientist may kasultian ni. Dili pod ako. Dili pod kita. Kaya matay ka to, nilaha man ang pag-study. Kay matod pa sa ilang pag-study, ang mundo ay bilog. Bilog magud tinuod mga kaigsunan kay ngano man. Ikon dili pa na bilog mga kaigsunan. Nausao man ang langit mga kaigsunan. Ingon dire, og sanglit kining tanan laglagon man. Niining paagiha una may unsa may angay ninyong buhaton na naago kay buhaton. Sa to pa, dapat ikaw ako makahibalo na sa angay nimong buhaton karon. Ayaw kumpiyansa. Mao nga ang ato nga programa nagpahibalo ni dili pagkakaroon og nangagina, kun dili ang nangagina wala naman to. O imo pa dito ibutang si mong kasing-kasing mao magunay mga tao sa kalibutan pa. Kana mang nangagina mao sige balik-balik og istorya. Mao sige pag inambong ng nangagina nga wala naman na, di naman na mo balik pa. Labi na ng kabingkil o kaguol sa isig tao, ayaw na naguna-una aoy. Nagubot-gubot, lamang na si mong kasing-kasing una-una. Magsigig kag dumot sa mga tao, anak, ayaw nagdumti. Dili tao imong kontra, kundi naa silang kaugalingon, maunay kontras Ginoo. O maganing ikaw ug ako maningkamot paki bisugi, pakikontrahe ang imong kaugalingon kay naa sa imong kaugalingon ng kontra. Ibig kani si imong kaugalingon kontra na nimo. O maganing dumilii ang imong kaugalingon. Kay kanang imong kaugalingon maison maunay magbuot oy. Kay gusto mo ay matuman. Ingon dire iso. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sa adlaw sa kawatan. Iyan ang adlaw ang kalangitan mahana uban sa kusog nga dinarago. Og ang mga butang musilaog og maugdaw ang yuta. Mahana uban ang tanan nga naaniini. Ingon sa unahan. Sanglit kining tanan naglagon man. Ining paagihapon sa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan. Ayay.
mao din ay angay buhaton. Aron ikaw ug ako mahimong magpreparado, magkinabuhi kang balaan. Mangutana sab ko kung sa may kahimtang sa kinabuhi nga balaan. Na kay daghan nga mo angkon nga balaan, Kristohanon, o niya ang kinabuhi o ang kalihukan sa kalibutan, may dili Kristohanon. Naon sao man nimo, saon pagtudlo, saon pagtuos mga tao nga mga unbeliever nga ang mga Kristohanon mao may magulo. Mao man po'y mag-ulog pamalikas. O niya ang makadungog katong dili mga Kristohanon nga dili hinimba. O niya mo ingon na lamang taon, mo na sila mga Kristohanon. Mao pa'y mo ingon hinoon in taon mo'y pagka-insultuhan. Mo na ilang pastor niya, kusog lagi kay manumuto mo. Ayan. Mao na yung mga Kristohanon, kusog kay mamutang-butang na. Kanya ang mga unbeliever may igsuon mo ay magkapalo. Pwede na itong luuya, oy. Kisa may magkaluluoy, ikaw, ako. Mao nga ikaw nga Kristohanon, sa imong kinabuhi ito, mag-Kristohanon ka. Dili lamang sa buhat, dili lamang sa pulong. Og sanglit kining tanan naglagon man, ining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan magkinabuhi ka mo nga balaan o ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Adusi, samtang magbuhat ka mo sa adlaw, maghulat ka mo, samtang maghulat ka mo sa adlaw sa Dios, nga ang mga langit mo sila og maog daw, og ang mga butang mga hanaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan o ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong na ikaw ug ako mangandoy niini kana og naghari ang imong pagkamatarong karon. Ako ug ikaw igsuon kung naghari ang katarong, nagpasabot na qualify ka. Masa nang gitawag qualify, pastor? Kana ba? Doon na kay katakos. Di ka mauwaw matud pas taga Cebu. Di ka mauwaw. Ang pangutana may sugpunwa ko kay uwaw. Nasao man na. At ra manas katapos ang hukom nga ikaw maulawan kay ingnon man ka. Wa ko kamo ikaila, pahawa kamo sa atubangan, mamumuhat og dautan. Na di may sakit nga palandungon nga muangkon ka karon nga Kristohanon, unya pag-abot sa hukom ingnon ka sa Dios. May bukliman gud ang tawo ingon man, di ba Ginoo naghimo mo gani kog mga milagro kaayo, di ba inang maghatag og milagro kaayo sa kalibutan. Kay naarag yun diha ang resulta diha sa paghukom sa Dios. Kay biblikal na pag yun na. Kay naabay mga tao nga muklim pag abot na sukmanan, maingon nga, di ba Ginoo? Dili ba ko takos? Isog pa kaayo. Nakit sa matabi. Ang mga tao mag-iruni, isog way manay angay. Ano mulay angay? Watay angay ato bangas Ginoo, pero sa kalibutan, piting angayanan nato, kay kusuman ta kay muyaw-yaw. Nandiyan, maingon po mo, Mekson niya, ikaw diya pastor, kusumang lagi kang muyaw-yaw. Nagyaw-yaw ta, pinaagi sa Biblia, wala tang naglangiyaw, nagyaw-yaw sa atong kaugalingon, di ba? Kaya kung nagyaw-yaw ta sa atong kaugalingon, Mekson, hindi natin mabasa kapitulo, versikulo, oy. Kanagaan kay mga kumakumpos na to. Sabi ng pagdaon sa isang katao, daghan kayo nang magkumpos. Pero wak po tayo angay, anak. Tingali angayan tatas atong isang katao pagkakaroon, pero pagkaugma sunod bulan, kakita kayo magsakripisyo, anak. Kaya kita may babuthan. Mabalik pa na nato. Tinoo, dili. Ikaw may maulawan, ako may maulawan, kung dili tinuod ang imong pagputang-putang sa imong isang katao. O ikaw kibutang-putangan, ganong maulaw man ka, butang-putang naman na. Tingali maulaw ka pagkakaroon. Pero timan sa sunod bulan, sa sunod panahon, di ba mo na'y maulawan? Dili diya ikaw. Walang ayaw gastuhan o kasing-kasing.
gastuha ang imong kasing-kasing huna-una sa mga bulaton para sa himaya sa Dios. Kay ang imong pagpangalaga dili si sister si brother ang gihimaya, kundi ang imong gihimaya mao ang Ginoo. Wow. Ana lang na. Kay kanang imong gibuhat maigsoon pamatud-an mo ginas katapusang panahon. Niingon diri oh. Lucy, samtang magahulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo sila og maugdaw ang mga butang, mga tunaw tungod sa kainit, apan nagapaabot kita sa sigsaan sa Dios nga mao ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Ikaw ug ako karon mao ra gyud kay mahibalo. Kay kung ang imong kinabuhi puro katarong ang naghari niini, ang pangutana unsay kahimtang og sitwasyon sa tao nga giharian sa katarong. Wow, diha naman ang litunganay diskasyon. Diba? Kay ang papuy ora ba diining mao nga dapit ang giandam sa Ginoo nga bagong langit o pagyuta, diin ang maghari ang katarong. Mao pa matud-i sa imong kinabuhi karon. Kun matarong ba ang naghari sa imong kinabuhi? Basig ikaw ning angkon nga matarong atubangan sa tao, dili matarong atubangan sa Dios. Kay diha man na makita sa batas ang kinaya taras. Allah, masakspan mataani. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin, maayong buntag pastor og sa tanan nga nagasunod sa imong programa. Maayong adlaw pastor. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi diha sa Cavite City. Sa atong mga magulang diha, Dudong Premier Manong Rani, Nathan, o kanimo Brother Raymond Candelario uban sa imong pamilya. Ni Day Marie og sa inyong duha ka mga anak ug sa inyong apo. O ni Pipito o ni Day Ilse. Matod ba ni Day Ilse? Ano na sa plano sa pag-uli karong December sa katapusan nga bulan sa 2024. Ang dalaygon ang Ginoo ang inyong igsuon dire kanunay gyud naning kamot sa uban ang tabang sa dili sa kung kaugaling paningkamot ni gyud ko ang ayan sa kagalingon akong paningkamot kun wala ang Ginoo. Lahi bin ang atong paningkamot sa kalibutan. Apan kon ang atong paningkamot para sa Ginoo, nag-agad ni sa planos Ginoo, dili nag-agad sa plano sa tao. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Brother Armando Inglaterra from Samal. Sa tanan nga taga Samal, ato nga amigo. Wala nga makita may ugmang andawa sa imuha nga amigo sab nga si Pastor Kim Brian Makasaol. Mao'y atong General Station Manager nining mao nga dapit. Layo na siya nga area mo na nga karong andawa mo atumi. Tungod kay mubalik mi dito sa ako nga among pakikita sa akong kaluha. Daw kaluha dito iso. Mausap na kong agtang. Medyo awa na gyud sa sinaw nag ulo iso. Mao na nga mingtis na ko si Pastor Kim. Sa pastor, makaari ka dire sa Thanksgiving ikaw pastor kay ko mo sa aling ko mosyur kay lisod pinang mosyur ka kay di biya tag hawak ang ato ang kinabuhi labo sa tanan sa atong panginahanglan wa gyud tay kapanagan sa motor wa tay kasakay adi gyud ta maabot kalayo kay nang gihul nga tuwa pagis kinaptumya kay dunay Thanksgiving ug pang adlaw sa 28 nya mo balik lang sa Kudayon kay daa matay bulaton diri sa 29 naka-sit up naman. Kailang-alang atong panang i-back out, wala taway paruganan ana. Munang ikaw o ako igsuon, doon ay mga sitwasyon na imusap ng paningkamutan. Munang umbang anaw, human sa Thanksgiving, bulot na sa pauli. Kaya ang ilang nga Thanksgiving mga igsuon, sa diyang among pagbisita sa Pizza Tres, nining mga bulan, 30 may ilang iingon di Sabado. Nya kahuna-una na kudaan, nga mo absent good ko anang panahon na kung makaadto ko. Niya kay matud pa sa gobyerno Megzon Black holiday sa na kanang Sabado Megzon sa holiday maguna sir aw holiday day na di timing unta
Sos kay ning text man ang ato nga kaila dito nga usa ka alagad. Pastor, karong 28 ay amo ang Thanksgiving, ari unya diri ha. Wala ra sa kumo-reply mga kaigsunan sa glitison man kayo mga kaigsunan nga. Ay sige mo anak gyud may diha. Kanang bitaw tawo mga kaigsunan. Ay sige mo anak may diha, sure gyud ka. Una ko sa hay di ta kaagpas kay. Ano na yung mensahe mga kaigsunan si Brother Armando Inglaterra from Samar na maayong buntag. Pastor, salamat sa pulong. Praise God. Tinuod yun na Pastor ang pulong makadasi gayon. God bless you sa tarang. Tinuod pa ko na duha ra po yung resulta aning pulong. Pulong sa Ginoo makadasig sa mga taong madasigon dias puluhan to sa Ginoo. Pero makaluyan ni sa mga tao mga kaigsoon nga contradict diha sa bulaton sa Ginoo. Magsige man nagkaigo. Magsige man naguna-una may sige na punta kaigo ani oy naunsa man ni tabaho. Nangigo na sabni. Dili bi mo giigo ha gipahinumduman ra mo aron nila ta dili man tong impierno. Ingon dire maigsoon. Tan-awa ra gud kinsa may papuyon dito mga daotan. Or matarong tan-awa ra gud ni ako gibasa. Apa nagpaabot kita kanang nagpaabot na hitabo wala besulay kuno karon megso bulakaw ka unya na kay gihulat kanang imong gihulat niabot na wala ba oy ang Biblia nagdiscuss nagtudlo sa umalabot nga panahon dili karon megso nahitabo naman ang Biblia may igsoon nagtugan sa tibok kalibutan sa umalabot nga panahon ayaw na wala agad sa una-una pero tanili makumpiyansa ba natanaw ra ko dire apa nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong langit kalangitan ug bag-ong yuta diin maghari ang katarong kinsay papuyon kinsay batuon ang naghari giharian sa pagkamatarong. Ang problema, giharian sa dili pagkamatarong. Duha ra man na impierno og dautan. Impierno og langit, langit og impierno, maayo og dautan, duha ra gyud bisag unsaon man na. Kanang dulo dautan pareha ra na. Magani ang Biblia sa Revelation ni kon bugnaw-bugnaw og init-init ka isoka gyud ikaw. 14 ningon diri ko sa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw. Wow, ikaw ako nagpaabot nahitabo wala na no, samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw baning kamuti pag-ayo nga mahimo kamong putli ayay mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios og may pakigdait kaniya na 15 og isipa nga pagpailog sa atong Ginoo nga usab kakahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Wow, ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kani mao na nga mga tawo nga tagsulat kani adto nagpahibalo sa umalabot nga panahon pinaagi sa bala kasulatan panayon kita mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya 16 kining mga butang nga iyang hiskutanan sa tanan gihiskutan sa tanan niyang mga sulat may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat naagoy mga sulat nga lisod kay sabton samot sa mga tao mo kinaadman kay balo sa pulong sa Ginoo kay iliteral man na pagsabot i-ordinary man ang Biblia ang mga sambingay dili na himong sambingay oy may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat gituis kini sa mga walay alamat na kinsay nagtuis gituis sa walay mga alamat mao nga katong walay mga alamat sa Biblia di gyud na mutuo sa Biblia ngano man kay moingon man na ay kapoy na oy iko malibay anak dinis kalibutan ali ko diri sojaka sugal sigarilyo baili diri satsaray dito disco dito sugal tari dito pag-uli way kwarta way kapalit og bugas Ginoo dili luglugan na magunang tao anak
Ikaw mo karon nga mga bisyoso. Kani ato bisyoso man ko. Kadaghan kay mga bisyoso, mga kaigsunan nga nitalikod sa pagkabisyoso. Miingon sa sakto pinangpulong sa Ginoo pastor. Nasao man na. Ay kung pala inom ka, maulawan kasi mong silingan kay magpante, mag-brief na lamang ka, magsubay ang kalsada, maghukas ka, kung dili maghubo na lamang, magkitap ni mo ang bayag diha. Pagkaulawa. O niya, doon na po yung mga kamera karon i-post na bukas media. Hala, si Kuwan man eh. Kisa may maulawan, ikaw. Muna mo sahi ang tao, ngayon magpakaulaw lang siya ikaw galingan mismo. Dili na na ikarason, ngayon hubog mong gudgod. Kung dili day ka maghubog, aron di ka maghubog. Dili day ka maghubog, aron da dili ka kita kontra sa imong silingan. Maghubog juga, aron makakita ka kontra. Kung magkapatay ka, kung dili ikaw may mapapatay, ipaingon ka kagulkod kag bilang kuan, duha ra mo kunay resulta sa tawo. Kung ang tawo makikita away makapatay, magtago-tago murag si Cain. Natanawa na ko si Cain. Ibagina niya ang Dios. Bisag na hibalo na ang Dios kaniya. Niingon bakit magbalantay ba ko sa akong igsoon? Awa na oy. Giingnan ni sige pahawa diha sa imong lugar oy, giingnan siya sa Dios. Na imong tinunglo si Cain atong mga panahon. Nagtuon ta man kay sunod na kay kontra imo nang mapatay kay ang tawo magdumot mo ingon ay patyo na ako tikaw ay. Nya sure ko ka mapatay nimo na ug ikaw mapatay. O mapatay man tingali maigsoon asa man po ka paingon di ato kas bilangguan ato ka magkaon dito galay o sa ipakaon dito sa presuan nagtuo mo nindot ang presuan di ka ng presuan maigsoon bartulinahon ka kay nakapatay ka ikaha ka mo kakak igsoon dito kayuhon man ka mga igsoon bartulinas mga sundalo o kung sa pa diha mawala ni mo ka igsoon niya ay kinitaw maigsoon isog magkukayo mo'y magkapabor ba murag hari sa tibok kalibutan pero naanay problema, naanay balatian, naanay unsa diha kani ginhawa kutob na lamas dayon nag verbal paampo tani ay na anagkag ay mga tao mga isog kayo wapot lang kamot kung sa padiha kaaman unang dias pusukon niya sa isog sa panagugo way taong isog mugaab yun na hello ingon diri isog ano may mga buta nga lisod sabton sa iyang mga sola. Ito is ini sa walay mga alama o mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa mga ubang bahin sa kasulatan. Ug ingon nagtamod na nagtukmod sa ilahang kaugalingong ngadto sa kalaglagan. Ayay. Katong mga tao nga nagtuis sa pulong sa Ginoo, sila mo'y mismo nagtukmod paingon sa langit kalaglagan. Mangutana ko. Base sa balang kasulatan, hanin niya akong tumutong. Ang tao nga nagtuis sa balang kasulatan, sila mismo mao'y nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Nausaw man na. Anisisiti. Apan kamo mga hinigugma, nasayo na niini. Busa pagmatmon aron dili kamo madala sa mga sayop nga mga malapason sa balaod o mahulugikan sa inyong kalig-on nga baruganan. 18 katapusan man sinulat sa kapitulo ikaduhang Pedro kapitulo 3 ari natas 18. Padayon hinuon kamo pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo o manluluwas. Wow! Ang angay ni mong buhaton, ang angay na kong buhaton, angay ni mong buhaton, maning kamuta nga mutubo diha sa Kristohanon nga buluhaton. Ingon diri sa 18, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo o manluluwas nga si Hesukristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Asan day ang dungog? Ang dungog na alagyod ni Jesus wala sa tao. Mangutan ako karon. Unsa may kahimtang og sitwasyon
nga ang tao sa kahimtang dito sa langitong dapit kay ikaw ug ako mao man ni ato nga uluhan sa pagbalik sa Ginoo kay mobalik man gyud siya baton pa sa atong ibasa. Diha sa langitong dapit mga kaigsuonan, mangutan ako naabay papuyong dautan or ang papuyon dito maayo ra. Mao nga ikaw ug ako mo magbantay niini. Kay dili yun mahitabo ang dautan papuyon dito, tinuod yun na. Sa iyang pagbalik kay ang tao balikan man. Kay laglagon man ning kalibutan na bisan kung saon pa nimo buwad-buwad sa kalibutan aron ka manato. Aron ka makwartahan, makapundang kang mga balay. Dili magud sayo nga maningkamot ka. Basta ang buluhaton sa Ginoo dili nimo i-appeal. Mao ra mangguna. Bisag unsa nimo ka bisis kalibutan, basta ang para sa Ginoo, para kunas Ginoo. Kay insulto man kaayo mga igsoon, ikaw karon, ako karon. Ang Dios nga naghimo sa langit sa yuta sa iyang paghimo sa pito ka adlaw, unong ka adlaw ni pahul, ikapito ni pahulay siya. Unya kita tawo ni kalibutan nga atong kinabuhi kininhawa matod pa di sa Salmo 90 migsun bersikulo 10 nga ang tawo sa kalibutan gimbutan na lamang si tinta katuig sa kalibutan tingali mas 75 80 bonus na kana kon likod. Inamoy Biblia diha basahan ng Salmo. Unya, humani anang tanan mag-80 o 100 na. Yang mag-100 ka kay magkumot ka unyag tae na sab. Malibay na imong pamilya, di ba? Ingno lang ka, pasagdain na oy. Gabaho-baho na daas na imong pamilya, dili na mo tagad nimo may ragdagang kagwarta. Kay ang tao sa kalibutan may igsoon, labi nagnaanas pangidaron na ay pensyon pagka naghanang apo mo dool. Daghan kay amigo mo doon kay si lolo, si lola, kwartahan to. Pero si lola, si lolo, baho na kayo kinalibang mga kegson, waan agoy apong mo doon, talagsara na. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sister Gilay from Dumaguete City, maayong buntag pastor. Baka anindot sa kabuntagon, adun na ka naghatag o pulong sa Dios. Ang Ginoo maghatag nimo dugang pang kadasi pastor. God bless you. Wow. Mauro mo gini atong papel din sa kalibutan isip alagad sa Ginoo. Mga pagdasig, mga pagpahinungdo, mga pagpahimangno, mga pagsaway. Kay alang-alang may sundi sa kumusaway uwa ko sa Biblia. Mahimo putang tibot-puton ana oy. Tingnan sa Biblia di atong basahon. Di ba? Diha sa pagbalik sa Dios maigsoon kinsa may balikan. Kay naa sa ibalikan, naa sa idalon. Munang ikaw ug ako, mangutan na karon kung angayan ba balikan sa Dios. Mangutan na sa po inyong kinabuhi, kinsa man ang Dios. Matarong siya, dautan siya. Kay kung ang Dios nga matarong mo balik, dinis kalibutan, simpre ang iyang balikan, dili dautan. Kung dili ang iyang balikan, ang matarong. Pangutan na ko karon, ikaw matarong ka sa tubangan sa Ginoo, or dili. Ikaw o ako rin makatupag niyan. Kay ang papuyon sa langit o bagong langit o bagong yuta, katurang matarong. Naunsao man. Ato ni basahon igsoon sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto sa 11. Mao man gyud tinuod nga base gyud sa Biblia. Dili bini ako ang tinumuto mo ha, kay base ingon niya mo kana si diniyaw-yaw diha gatumutumo ra gyud na wa gyud ta nagtumutumo be. Manguta na mo mga kaigsoon nagatugtupagon basta nas Biblia pero wala di ko mo entertain ana oy. Sapal-sapal na lamang na. Ingon diri mga kaigsoon na tinuod maguna. Nay mosulod sa atong programa magkisgot gani og title di na ko na entertain oy gawa man ta nagdala diri title magdebate man ta na. Kalangay-langay malamang na sa atong trabaho igsoon trabaho para sa Ginoo. Ato mo dito sa mga debatidor may igsoon nga magsighinambong na ilang title hala dito ipapropaganda na inyong title. Ingon diri mga kaigsoon sa kapitulo 6 bersikulo 10 ngadto sa 11.
Tanawa ra ko diri. Oh. Unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 11. Tanawa ra ko diri. Ingon diri sa 10. Kapitulo 10. O sugod ko diri sa 9. Ako ning sugdon sa 9. O sa city, ako ning sugdon sa city. Ang inyong pakik iyahay nagpailang nga napakyas kayod kamo. Ako ning sugdon diri sa city aron ato gini maklaro ngadto gini sa Jis. Ang introduction dinhi sa ato nga gibasa kaning burok ka sa mga igsoon. Mao kani sa simbahan kun dunay burok ka, dili na ikalipay sa Ginoo. Nanuman, imbis ka mo mao'y ilustrasyon o nga nag-ina sa palibot o naa na gani ang burok ka sa simbahan, na bagoy mo labaw anak kay nganong hitabo man ang may sunay burok ka, siyempre na mo palabaw-labaw gid diha. Kay kung ang tanan diya sa silo sa simbahan magkahiusa o walay buruka, nagkasinagtanay na lalo dili. Tanawa ra ko dili. Ang inyong pagkaiyahay nagpailangan napakyas kayod kamo, dili maayo. Dili maayo. Nga kamoy lupigan. Dili ba kamo maayo? Dili ba maayo? Ba nga kamo hinuoy ang naglupig? Mao ni lisod mga kaigsuonan nga ikaw gilupigan, ang problema og ikaw naglupig. Kay mahitabo man ang mga igsoon diha gyud ang buruka sa simbahan. No. Apan ni diri sa utso, apan kamo na hinuon ang naglupig og nanikas bisan gani sa mga kaigsuonan. Lison ni kini gitawag og nanikas bisan pamagani sa mga kaigsuonan. 9. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingarian sa Dios. Iklaro kayo. Kinsa di ay ang makasulod sa gingarian sa Dios? Mga maayo dili daotan. Na usao man na. Kay pwede na matanguan kung nga maayo sa tibok kalibutan, pero atubangan sa Ginoo daotan ta base sa pagkasulatan. Ano na yung mensahe si Sister Gilay? Isaias Kapitulo 40, versikulo 8, ang palili nagkalaya, ang bulak nangalaos, apan ang pulong sa Dios magpabilin sa walay katapusan. Tinuod ko na. Unay giingon sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 35, heaven and earth pass away, by my word not pass away. Ato ning basahon be. Mateo 24, ako ning atbangan ang iyahang ipaambit diri ni Sister Gilay from Dumaguete City sa Isaias Kapitulo 40, versikulo 8. Ato ning hatagan pagtagan na matut pa niya maigsoon, ang palili nagkalaya, ang bulak nagkalaos, apan ang pulong sa Dios nagpabilin sa walay katapusan. Tanaw ra ko diri sa kabukiran tungod sa kainit. Nangalaya na ning simsim, nangalaya nagsugod ning mga tubo, mga tanom, nangahubas na ning mga tubig. Gani mga kaigsuonan, nagliso na gani supply sa mga kabalayan ng tubig kay tungod kay dunay area diri nga wa nagay tubig. Magapo sa area nga diin duna pay kalaban. Ang problema mahubsan tanan naa sa mataan nimo inom noon. Kay mo abot magyuna kung magsigi ang hulaw. Pila pa man kabulan ang init karon sa hulaw sa panahon ni Elias igsoon. Tulo ka tuig og tunga na matugpan diri sa 24 sa Mateo 24, versikulo 35, nga ang langit ug ang yuta mga hanaw, pero ang pulong magapabilin hangtod sa katapusan. At tanawa ra ko diri asa man ni maigsoon.
Diyan sa 35, versikulo 20, kapitulo 24, ako ning atbangan ang versikulo ni Sister Diday. Ingon diri sa 35, matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong, magapabilin gayon sa kanunay. Ang iyang mensahe din sa Isaias, kapitulo 40, versikulo 8, ang balili andir na sa kalibutan og langit. Inoon, kay ang mga tanong usa na sa kaporsyon o bahagi sa mga tanong sa kalibutan. Pero diya sa 24, kapitulo 24, versikulo 35, heaven and earth. Unsa may nahitabo sa kalibutan, unsa may naas kalibutan, ikaw o ako. Ang pangutana kung laglagon man ang langit o ang yuta, asa mata paingon be? Manibat magani tas atong lugar wa tay malungag. Manibat na magani tas atong kaugalingong pamilya wa tay madaw-daw. Og laglagon ang langit o ang yuta kay hanawon man ni, tunawon man ni, asa mata paingon? Di ato ta sa iyang giandam nga bagong langit o bagong yuta. Ang pangutana kinsa may papuyon dito, maligtas ato ang gibasa diri sa Korinto. Ato mo sa ingon diri sa Korinto, ikso, basahon nato ang 9. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ikaw ug ako. Pero ang problema ang problema ba mangutanan ko? Kana bang dautan ba? Nasayo na silang gibuhat wala. Moingon po ka, nasayo din ang pastor. Kaya kung nasayo na sila mag-exo, naliling na magbuhat og dautan. O wala-wala lang pasayo, moingon na nga, wa magud ko mahibalo pastor, nga sayo day na. Ayay, wa ako'y lusok. Good ka kaikyas. Naingon dire, ayaw pagpanglimbong, ayaw pagpalimbong. Kay ang mga tao nga makahilawason, nagsimbag mga Diyos-Diyos, o mga mananabaw, hala, mauni mga kinabuhis kalibutan nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nasao man na to be. Kay dili man ta mangiguan na di man ta matawag nga nangigo ta kay naa mas Biblia. Ato ning dili na to ni basahon. Igor man ang nagbasa diri. Natanaw ra ko diri oh. No. Ayaw pagpalimbong. Kay ang mga tao nga makahilawason o nagsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw nga nakihilawas sa isig ka lalaki, isig ka babae, o kawatan, o hako, o mga balahobog na wa di ay giapil dire. Balahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kinsay nagsulti? Biblia. Dili si pastor, dili si pastora na magwali sa simbahan. Kay kung ang nagwali sa simbahan si pastora o si pastor o si sister, si brother, balahubog sa na mo samot yung nagka-impirno. Marang-arang paggamay katong walay kahibanggaan sa Biblia. Kay mas nahibalo sa Biblia nga moras yapon ang kinaiya. Tanawa na gud og 11. Kung ta sa 10. Unsay giingon diri sa 10? O kawatan, o hako, o palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapasong sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mao na isod. Kinsa man day papuyon sa gingharian sa Dios. Mga matarong siyempre. Dautan di ay ang Dios nga mobali sa kalibutan matud pa sa ato ang ahiding nga di maay si Satanas. Nabas Biblia nga mobali si Satanas. Na ako'y kapitulo kag bersikulo nga mobalik si Satanas unya nag-andam sa gingharian o syudad para sa mga iyang balikan. Wala oy. Si Satanas magsigir nagpanglimpong pamangkag paglan
Francis igsoon. Tanawar ako diri sa Revelation Kapitulo 21, versikulo 1 ngadto sa 8. Nagdiscuss man ni mga kaigsunan og bagong langit o bagong yuta. Kaya ang katapusan nga sinulat sa Biblia, Revelation biya, maubay na mga kaigsunan nagsikad og ang katapusan nga sinulat dapat mo rin ato nga katapusan nga i-discuss igsoon sa kinabuhion ng sitwasyon. Anawar ako diri. Ingon diri, ang bagong langit ug ang bagong yuta. Kasi ang pagbalik na igsoon ang pagbalik sa Dios, siyempre wag tamon yun ang langit. Sa kainit, iya nga hukman, langit ug ang yuta, pero ang pulong magapabilin sa walay katapusan, siyempre. Imao mo ni mga tubang nato. Ang tao nga igsoon nganong niingon ang Biblia, ang pulong mahanaw man ang langit o ang yuta o pan ang pulong magapaboy pabilin sa walay katapusan. Sa paghukom mo tubag biya ka, muklim biya ka, musamot biya ka kabakako dito. Nakuha na to. Siyempre, huwag kay ulaw sa pagtubas Ginoo, makagsamot, may samot ko kagka-impierno. May pay mo dininuon na lamang kagsultis Ginoo, Lord. Pareha ba to? Usa ka tao nga nagbitay dito sa cross, gidiscuss to siya maigsulgi mo itong ilustrasyon nga nakaamgo sa siyang sala bisan dito na sa cross. May kinsa man to maniingon siya, Ginoo, kung mo ato na biya ka sa ako para imong parehiso, hinumdubiya-biya ko. Usa na siya katao nga nagpaubo siya ang kaugalingon, uming dawat nga sayang sayo. Ang problema magud ang tao, di mo dawat og sayo. Oy! Na! Unya, bisag sayo sa atubang nga sa Ginoo, unya magpa-asip yung nga dili sayo. Kaya ipagawas yun ang iyang pagkasaktos kalibutan, labi na sa palibot o unsa. Pero, diya sa nga sitwasyon, siya lagi may himong bida. Sa lintungan na mga igsoon, mausaw na problema. Kaya mo balik pa na. Hello, nakuha ba na to? At tanawar ako di si Revelation. Bagong langit o bangyuta. Yan nag-hiskot diri may igsoon o ag-adang ipapahulay diha, igsoon wala man. Basaha ko na tanang Revelation diha sa 21 ngantos 22. Naababa diha aglang ipapahulay i-discuss. Aron mo ilalisa sa mga taytong simbahan. Napapadahi Oneness o Trinity. Wala, oy! Ang imong buhaton dito, maapil ka, ang problema di ka maapilan. Ingon dire, o. O niya, nakita ko ang bagong langit o bagong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit, tanawa na ko na. Basaho na to ang unang gibasa na to sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3. Nga mahanaw ang langit o ang yuta, pinaagi sa kainit, kay laglakon man yun ni. O niya kay laglagon man, mauni giingon diri sa bagong langit bagong yuta. Ingon diri o. Bala ang syudad ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios. Kinsa di nag-andam sa bagong Jerusalem, gikan ni Satanas dili. Bagong Jerusalem nga gikan sa Dios, pero si Satanas sa pagtintal ni Jesus dito sa kabukiran, ingon siya, kung muluhod ka kanago, ihatag ko nimo ang kingharian sa langit, patabog na lamang pangangkon. Kani ba Satanas magsukusugag yung kay mangangkon, kusog kay manghulga ni Satanas. Ya, wala siya naguna-una mga kaiso nang iyang giatubang gikan dias langit ng amahan nga mao ang Dios. Tanawa ko. Ini Satanas magso pagpapabright niya pwede di pagkabutula. Munang daghan kay mga butol maigsoon nga moingon nga ang mga bright ato ba mas Ginoo mo hinahimong butol para nila. Hello, tinuod maguna dinis kalibutan, pero ato ba nga Ginoo base sa balang kasulatan. Kana og ang imong kinabuhi aron sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa anawar ako diri, bagong Jerusalem gikan sa Dios sama sa kaslunon babae. Andam sa pagsugat sa iyang pamanunon. 3. Og nadungog ko ang usa ka tingog nga nagsultigikan sa trono. Karon ang puy-anan sa Dios ani ana sa katawhan
magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makikuban kanila og siya mahimo ilahang Dios. 4 versikulo 4, pahiran niya ang ilahang mga luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghila, kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga buta. Wow! Nahitabo na ni wala pa may paghukom. Wa pa man sunuga ang langit ug ang yuta. Naa pa man taron galingkod gani. Naa pa man taron kasuroy-suroy ug asa ta paingon. Ingon ang 5, o niya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko ang tanang butang. Busa isulat kini sa kay kining mga pulonga, kasaligan o matuod gayon. 6, o miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha o ang Omega, ang sinugdanan o ang katapusan, ang giuhaw hatagan og tubig nga walay bayan, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Wow! City, ang mudaog makadawat sa makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios o siya mahimo akong anak. Apan iman ini, apan versikulo 8, apan ang mga talawan, ang mga wala mutuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ang tanang bakakon itambog gayon sa linaw nga kalayo o asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kinsa di ay itambog, nahitabo na ang ikaduhang kamatayon, wala pa. Wala pa. Ikaw ug ako nagpadayon pagyapon na ning kamot tinis kalibutan. Pero timan kung moabot na gani ang sikamatayon, mauna na'y preparation. Ayaw pagdahog kung mamatay ka, magkapasaylo pa kas Ginoo, maghinulsul ka pa, dili na. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Bilinario Esque Florentino from Davao City Government, nga kanuna gyud nga naghago o naghimo nining ato nga programa. I declare blessing sa imong kinabuhi, Sir Florentino Esque from Davao City Government. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Brother Pops Jaylon Benguito Garce from Lapu-Lapu, Cebu City. Ano na sa mensahe? Bayong buntag, Pastor, nakaabot pa jud ko. Wow, salamat sa Ginoo. Maunay mga taong dunay kaikag, dunay kadasig diha sa mga puluhaton para sa himaya sa Dios. Tinuod man ko na. Pero kanang mga tao, mga kaigsunan nga naguna-una lamang sa ilang kaugalingon nga magsige sila kaigo, mahadlok ng maminaw, oy. Mahadlok ng magkoreksyonan, gano man, may nga man, ala, maigo na sab ko ini, wala, antang na sab ko. Pero wala timo giigo, iksoon, nagbasi, nagtudlo ta, nagtukat na, laspis din tatukanan. Laspis walay tao nga magwawali sa pulong sa Ginoo, nga matinud-anon o nagtudlo sa kamatuoran, aron ang tao makabalo. Aron maangay tagtanan, mga magwawali. Ano ni mensahe si Brother Pops Jaylon Benguito from Garces from Lapu-Lapu City. Amin, hallelujah. Di ikaw karon, malipay kahakag dunay mahitabo nimo nga walay ni pahibalo nimo. Doon na may mga panahon, mga kaigsunan, maingon ang tao, ayaw may pag-adto dito ha, kay kanang dapita diha. Kawas umingon ang tao, ayaw may pag-adto diha, kay na ay kanto diha tapol, managpa na. Yang Kristohanon ka, umingon dito, sa di ko adto ay otro po kagtaslakan. Di man na tinuod. Hinumdumi nga ikaw anak sa Dios. Hinumdumi nga aduna kay authority. Mahadlo ka ni anang kalihukan na. Otro po kagtaslakan, taspukan.
Apan dunay mga sitwasyon mga igsoon kung nagani ang pulong sa Ginoo naghanay manguni. Di pananglitan mo ingon ang naas Biblia nga likay ang tentasyon. Dili kay. Pero sa ini Kristohan ang mga igsoon, suro-suruyon mo po ng tentasyon kay mo ingon ay nabit ang Ginoo. Sure jud ka. Di ba si Satanas maigsoon mo na yung muharin na mo ingon po na sige. Wala kita si pastor, ay sige. Lala, di ka payo. Pamayi diha, paglaki diha, wala bitaw ng bana ni mo, wala bitaw ito. Imuha asawa, imong bana, wala bitaw agi na. Nausa o man na. Kaya mo man ang atubangon hantos lukma, at ngatos lukmana. Tanawa ang guninis katapusan. Apan ang mga talawan? Ala, usa man ang talawan, hadlokan pa. Hadlokan abat. Mga Kristohan o mga igsoon, mga pa'y mag-una-una igsoon, ayaw bit anak des dala kita, di harap ako gisampalong, di harap ako gibuyag-buyagan, na ayaw na lamang pag-angkong Kristohanon, oy. Kitalawan kang pagka-Kristohanon. Apan ang mga talawan, mga wala pagtuo, wala kay pagtuos Ginoo. Pero kung doon na kay pagtuos Ginoo, doon na kay pagsalag si Ginoo, anong talawan man ka? Natanawa raguna. Kikidiskas man dire igsoon, natanawa o. Apan ang mga talawan, ang mga walay pagtuo, wala mo to magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkiro, apil ang salamangkiro ani kanang mamamarang. Nausa man yan ang mamamarang di salamangkiro. Mo ingon man ata ay ipabarang tikaw na agato mga tao pud nga mahandlok og barang alahan lang sadlok sa kanang mamamarang maigsoon kanang mga salamangkiro otro po na maimpierno base sa Biblia dili ako kaingon. Ako ni ipadayon aron basig makaingon tang nang hukom na po nas pastor diya. Ang mga nagsimbag mga Diyos, ang tanang mga bakakon na kay kung dili sa Biblia may igsoon, matawag din kong bakakon. I-apel kong magtabog sa linaw nga kalayo. Kung dili na ko ni i-discuss, kung dili na ko ni wali, di bakakon ko atubangan sa Dios. Mas kapinan kong magkagulgol dito. Hello? Tinuon yun na. Kagulgol yun ang mga pastorang magsigiro po yung huyos pata sa kinais kalibutan. Kimahadlok mo wali maigsoon, di na niya manimba si sister si brother, wa na niya ko ikapulo lang offering, wa na ikapalit o niya diaper sa akong gamay anak. Nahadlok ang sister ni brother, wala ka nahadlok sa Dios, kay dili ka buwalis ka matuoran. Kana si sister si brother maigsoon, pareha na nimong tawo. Dili mo na'y tag-iya sa panalangin, kay kana mismo naningkamot mo na aron makakaon, pareha man na nimo kay tao man na. Hello. Pero yan man na mo. Dili man na Diyos. Dili man na si Jesus. Mukaon man nagkanon. Ano na yung mensahe si Brother Pag Jelon Bingito Garces? Yes, amin. Tinuod yun na, Pastor. Biblia na. Sulti ni Ana. Tinuod ko na. Ignaas Biblia, digod ko, mahanlok mo istorya. Ano man? Kanang mga tao magsigpang hulga mo itong kahandlokan niya dili ta mahandlok sa Dios ay na ang sao na tao. Di rin naman sa kalibutan. Tatanaw na kung uspon ako ni sa pagbasa ato ni i-clarify kay basig na ay mo kaingon nabungol magugo pastor niya ang akong dalonggan. Murag na mo to'y atuli. Wa ko kadungo. Kaya ako uspon be klaroho nato ning bersikulo 8. Apan ang mga talawan ikaw ug ako may igsoon mabalaan binang talawan unsa man ang klasik talawan mahadlok kag ikantong tapol nahikat maingon magunang taos palibot mga kayson ayaw di mo kadto diha sa kay hapak naman na diha oy mapuyagan mo niya sa tagatubod o ya nahadlok ka sa tagatubod wala ka nahadlok sa tag-iyas tubod.
Di kinsa may labaw ang Dios o taga-putubon. Kinsa may labaw kanang taga-talakit o kanang taga-pangpang o kanang ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. You have authority. Mahadlok magani nag-asil. Igigama ra sa tao sa dagat mga kaigsoon baton pa sa sugilano. How much more ang ngalan ni Jesus? Ano ba nag-ingnon sa ngalan ni Jesucristo ng Nazareton? In the name of Jesus Christ of Nazareth. Si kapakapa na igsoon ng dalagan pero ayaw ko pa sinambugoy. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan sa imo nga bagwas karon ma Sister Mary Ann Kaday kabusog. Wow. Sa tanan nga makabusog family diya sa Manuyon o mga Kaday family. Kanunay gyud nagasunod sa ato nga programa. Good morning, Pastor. Good morning usab kaninyo, Sister Mary Ann Kaday Kabusog. Padayon ta mga kaigsuonan. Ato ning balikon. Apan ang mga talawan, ang mga wala mo tuo. Wala mo tuo ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihilawason, apil. Makihilawason ka na pag makiksiks ka sa imo nga isig ka tao nga dili nimo bana, dili nimo asawa. Makihilawas ka sa uban, mahimog ka sa uban nga dili nimo ha. Inaman ko na state commandments. Kanang at pag-admire maigsoon, di na mawala sa tao. Pero ayaw buhata kung magani mga Kristiyanon maglikay. Usahay pa po maigsoon kay maong mapoy ampay ng tentasyon. Di man mulikay maigsoon, mayon dali, mayon mo sa tanan, sige. Wala bitaw nakikita ninyong duha. La sige pag lukupay mo diha. Na wa man ka mulikay. Likay uy. Ingon diri ang mga makilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Dios. Sa tanang nagsimba diri dili ko naghukumani. Ang nagsimbag mga Dios, ang tanang bakakon, tanang mga bakakon itambo kayo sa linaw nga kalayo o asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mangutan ako, naabot ang ikaduhang kamatayon wala? Kung mamatay ka, preparasyon na sa ikaduhang kamatayon. Unang ayong kumpiyansa na kusupatang mo katawag karo, kusupatang mo dalagan, kusupatang mo lukso sa kahilayan. Pagkaong magmamatay ka na maunag yun, hindi na yun ka kapangayo pa sa ilos Ginoo. Ayaw pagpangaraste, maikson ayaw pagsalit. Ingon ang Roma, tanawar ako. Roma Kapitulo 20, versikulo 14 nga to sa 17. Kinsa may angayan nga musulti niini. Ano na ipangutana maikson. Sakto ba ning sa Roma 20, Kapitulo 14 versikulo Kapitulo 20 versikulo 14 nga to sa 17. O basig gis ni maigsoon ako sining basahon Kapitulo 20 o wala ni sa 20 maigsoon naan ni sa gis kay wala man ni kaabot og 20 ning Roma diri sa gis ako ning basahon ang gis Kapitulo 10 versikulo 14 ngadto sa 17 unsay nabutang diri apan unsaon man nila pagsampit kaniya kung wala sila mutuo. Diri sa pinadayag mga egsoon katubiyang dili matmutuo maoy maimpierno. Simpre dagan ni mga tao karon nga musupag sa minsayes Ginoo kay ilang gituhan ang ilang kaugalingon kay aron sila mahimong gawas nun. Bagaman sa eksubilanon nga wala sa Biblia aron makabuhat lang sila supag sa kabubuton sa Ginoo. Ang problema manggod pag-abot sa Dios. Di ako ning basahon diri sa Roma nga atong gibasa diri sa Kapitulo 10 versikulo 14 musugot ko sa 14 unsaon manila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. Kung ikaw sa kalibutan kung kulang kag pagtuo di gud ka makasampit. Saya no nga ilustrasyon kung ang tao nga dili katabang nimo, nga imong gituhan nga dili katabang nimo, di gud ka mo adto ana, moingon man ang kanang tawhana. Mao nay mutabang nako, kasi unon ra man na. Mas labo pamangani ko ana, datan-awa na.
Imo na manggidjudge ang tao pero wala hindi mo una-una nga dunay mga butang, dunay mga abilidad ana nga wala nimo. Sure ka nga naa kay abilidad. Nga nay abilidad ng usa ka tawo nga imong gituhan nga mosimos nga naa nimo tanan wala oy. Di maka Dios. Kung dili gani ka mutuo sa Dios igsuon makulig ug kang moangkos Ginoo. Ang mahitabuan ni ako ning basahon pagbalik ang pinadaya klaroho nato ni. Tan-awa ra ko diri sa utso apan ang mga talawan, ang mga wala mutuo na mga talawan mao nga ang Roma maigsoon kapitulo 10 bersikulo 14 unsaon Manila pagsabit kung wala sila mutuo. Mao nga daghang kay organisasyon sa kalibutan mao ilang gisimba kay mao may ilang gituan nga makaluwas nila. Hello. Kay kung dili na mao ilang gituan nga may makaluwas nila nganong mosimba man sila. Ikaw ug ako igsuon kung ikaw nahadlok sa Dios, maunay imong sampiton, maunay imong simbahon nga magsimba diha sa espiritu sa kamaturan tungod kay ang Dios espiritu man. Ang sa may giingon diha sa Juan 4:24, ang Dios espiritu o katong magsisimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. O ikaw dili magsimba diha sa Dios, ang imong gisimba dili Dios kun dili Dios. Apil ra ba gyud ani base sa balang kasulatan. Tan-awa ra gud aban ang maingon diri aban ang mga talawan, ang mga wala mutuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makihalawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos, ang tanang bakakon, itambog gayon sa linaw nga kalayo, ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ikaduhang kamatayon, yan namatay na ta, wala man. Di man kung mamatay ka, mauna na. Apan ayaw huna-una akong mamatay na ka makapangayo pagkagpasaylos Ginoo dili na no time. Mao nga dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 apan unsaon Manila pagsampit kaniya kung wala sila mutuo, unsaon Manila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Di ikaw pastor o pastora karon o dili ka mutudlo sa kamatuoran, dili ka muwali sa tinuod nga kamatuoran, kinsa may makadungog sa mensahe kung walay mo mensahe tinuod dili ngano man mahadlok man ang tao muwali. Muingon man si pastor si pastora sa simbahan, ayay maigo man ko ani usap ari ko ari bis unahan be murag apil ko ani na ibin ang simbahan dan nagtanduay. Mga born again, i-address nas born again. Matingala kang nanimaho nga tanduay, nabuak na di aglapan, nahulog sa bulsa. Kay ga-overnight, gadalpat tanduay. Ayay. Yun man, si pastor, si pastora, mulaban raman, kay okay raman ang bisyo. Kay si Timoteo, may inom raman gamayng bino para sa kuto-kuto. Layhan ka magsakit, araw makainom yung kagtanduay. Hala, sige, pagsakit mo, aron makainom mo. Nawa bitag magbalatian, magsige sampit bisag kinsang santuha. Pero abtik paglawas mga kaigsunan, perting pagkasikata, manginansag pa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Maribit. Kalumba, Fernandez sa tanan nga mga Fernandez family. O ni sa mga Kalumba family nga nagwasusap sa atong programa. Dini sa Biblia may igsoon nga nung ikahadlok nga nung maadlok matang mawali na mas Biblia dili man itong timo-timo tinumuto-mo. Ikapoy ka naman umuto-mo tao mahimo tag bakakon na tanawa ra gud diha asa ta paingon. Kanang mga bakakon kanang mga talawan diha sa pinadayan mao na man ay katapusan hukom. Aya pagdaho mga kaigsuonan nga buhi pata may igsuonan ang katapusan hukom wa pa ay. Ingon diri unsaon Manila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe
unsa o Manila pagkadungog kung walay magwawali niini na ang problema mga igsoon ang daghan kay magwawalis kalibutan. Daghang magpatuo, pastor ko, pastor ako, pag-abot sa sunod adlaw palahubog kaayo, sugarol kaayo. Maupay mag-una-una gatag video kay. Maupay mo satsat, maupay mo tubil sa mga dili magtotoo. Maupay mo ingon arta diri. Humana bitaw kog simpa nangayo na kog pasaylos Ginoo. Pagkasunod Domingo simpa na punta kay mangayo kog pasaylo. Giuwat ra kamo, giuwat ra nang tawa na oy. Sabok-sabok na lamang na. E kinsa may nag-usik-usik sa panahon, di ang tao nga naghimo ni ana. Kinsa may giuwat ang Dios o ang tao may nag-uwat sa iyang kaugalingon lang. Dili bini mo mauwat ang Dios. Gatuon na kwenta mga kaigsoon nga mauwat na to ang Dios. Di oy. Ingon diri mga kaigsoon tan-awa ra gud ug unsaon Manila pagkadungog sa mensahe ug unsaon Manila pagkadungog kun walay magwali niini. O kung saon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali sumala sa kasulatan. Wow, sumala sa kasulatan. Dili sumala ni pastor, sumala ni pastora. Dili sumala sa tao, kung dili sumala sa kasulatan. Ningon diri pagkatahom sa mga tiil ni atong nagwali sa maayong balita. Wow, pagkatahom sa mga tiil ni atong nagwali sa maayong balita. Ang pangutana kung nagwali sa dili maayong balita, matahong kahanay mong tiil. Base sa balang kasulatan, nag-ingon ang kasulatan na pagkatahong, wow, ingon diri pagkatahong sa mga tiil ni atong nagwali sa maayong balita. 16, apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Ayan. Apan wala mo dawat ang tao sa tanan nga maayong balita. Ikaw ug ako dunay mo dawat niini ug dunay dili mo dawat. Ayaw kaguol, ang importante kung magwawali ka, magwawali gyud ka. Ayaw kaguol na ay mo sakit nimo, na ay mo saway nimo, na ay dili mo dawat nimo, na amoy mga tao mo dawat niini. Pasalamati ang Ginoo. Ayaw kaguol oy. Dili kay muingon ka mga kaigsunan wala matumutuon nako. Basi mga kaigsunan galantaw po na si mong kinabuhi nga otro po kang dili ang ituuhan kay otro po kang buluyagos ka talimban. E muingon man na kasi wali-wali diya ay otro sa kabisyoso. Anaw sa o man na imo rang bisyo mo imuhukom nimo. Hello. Magwali kasi imong silingan, mawali kasi imong sikatao. Pagsakasaka kas kabalayan mga kaigsunan, mura kag nagpakilo ay simba mo. O niya imong kinabuhi nga nagwali ka, wapon mabago, may iso, moingon man ang imong gisakan, ay la pagpatuga, oy, kasabog-sabog na laban ka, otro po ka buloyagon. Nagisa may maulawan. Kanang imong gisakan, o ikaw nagsaka mo iso, gahago-hago na lamang kag panahon. Mao nga nining mao nga dapat may iso, dihaton ang mensahe Ginoo, walay kulang, walay lapis, walang kulang, walang lapis. Basihan, paruganan, pulong sa Ginoo ang sugdanan. Unang ato nga programa mga kaigsoon nang imong pulong bilang parahan sa akong mga tiro kahayag sa akong alagianan kay wa ko'y lain nga mohatag nato kahayag. Wa ko'y lain nga mutuk-an natos kamaturan. Biblia lang yun igsoon. Wa pag yun nahitabo ang katapusang paghukom. Ini kalibutan na, kumpiyansa rabi ang tao. Ingon diri mga kaigsoon tan-awa ra gud. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo kinsa may mutuo sa among giwali. 17, usa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nagagikan sa pulong ni Kristo. Wow! Ang kahibalo di sa tao nagagikan diya sa pagpamati. Ang pangutana kinsa may angayang pamation. Mga mensahe ba nga iyas kalibutan o mga mensahe ba nga iyas Ginoo? Duhara biya ang madungog sa tao. Maayong balita o dili maayong balita. Busa ang pagtuo na
nagagikan sa pagpamati. Hinumdumi mga kaigsunan kinsa may angayan ug takos unya nga mawali sa mahayong balita. Katubang nagbuhat ragihapon sa kalawayan o katubang mga tao nga nagsunod sa kabubuton sa langitnon nga amahan. Naragyod ang luhabi sa konsama. Ang atong oras alas 6:05 naman. Mao nga sa samang tagna sa samang higayon wala na mi ugma igsoon. Doon na milag kami. Adayon ta mag-igsunan to kita sa mga greetings ug mga pangumusta sang lito na tay mga kaigsunan nga giadiri. Una nga mga ayo gumig dispensa. Wala ko nako to kahatagig wa mo ko nako ni batasan kini paghatag nako o number. Aduna tay mga kaigsunan nga niminaw diha sa dapit sa Latawan. Naminaw karon kanunay ako ning unahon og hatag kining akong number, cell number. Kung dili mo maka text mao man ni akong number mga kaigsunan 0963-02541-54023. Usbon ko ang akong number labi na sa kabukiran nga layhan mo hatod og greetings dire. Ang ako nga number na tayo mga kaigsunan diya sa Latawan nga nangayo og number sa ako ang wife igsoon. Ado na ko yung number mao ni akong number, contact number nga active pero wala ni dili ni makontak diri sa among lugar. Kung mo text lang mo mention ako nang ma-receive kung dunay signal ang akong cellphone kung moadto ko lungsod. Pero diri wala ni signal diri mga igsoon. Ang akong number alang sa kasayuran sa tanan nga mga taga-kasigner sa tanan nga naminaw sa FM radio. Ang akong number 0963-02542-54023. Osbon ko ang akong number 0963-0254023. Butang lang sa inyo diha inyong igsuon pastor sa Precanlario or inyong higala ini sa kahanginan sa FM radio o sa media sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Wala man na akong profile kay dili ko layhan mga kaigsunan nga mohatag kong number kung dili ang tinuon nga interesado mga kaigsunan nga maminaw sa Ginoo, maminaw sa mensahe sa Ginoo, mangita nagpamaagi nga makapaminaw sa mensahe sa Ginoo. Daghan kayo nga mga patukuranan mag-una ng number aron kontakon. Wala ako wala kumuhatag og number niyo. Ang akong gihatag mensahe sa Ginoo ay mao ni mohatag nato kadaugan, kasiguran, kapaguhan, kausaban sa atong kinabuhi ining kalibutan. Padayon kita sa mga pagtumbaya mga kaigsunan. Alang sa tanan mga kaigsunan nga nagsunod din nga atong programa ug mga adlaw wala ko diri. Na milakaw mga kaigsunan kauban ni Pastor Gideon Candelario sa Dilngan City. Niya nagulat lang sa ko sa iyang schedule kung kano sa simagi dinhi sa Negros kay doon na pa may exam ang iyang anak. Naghapong adlaw nahuman gyud ang mga papilis nga iyang ipamalihong sa inyong umos nga lagad. O na nga dinhi sa taga-Maliban mga kaigsunan kay trabaho na para sa kayuhan sa simbahan. Basta para sa simbahan may suon. Manikamot ako sa itong mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Humani ining mao nga huliwing ipadayon ang pagkama sa FM radio sa Cebu City. O yan nagampo ko mga kaigsunan nga makatabang ta sa pagpatindog kayo sa antina o sa mga buluhaton sa sitio Kalugtugan Barangay Sirenia pag himo na sa FM radio sa area yun nga diin nagasukan ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko by Pastor Gideon, by Reverend Gideon Candelario. Muna nga ato sa si Pastor Kim na kanining mga dawa o mga dawa magkakita usap ni mga kaigsunan nga magwawali diha sa mga FM radio.
si Pastor Kim o si Pastor Gideon o ang inyong ubos na alagad ining mao nga dapit. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi DJ Lara Vilando Gantalaw, may buntag kaniyong tanan diha. Magkakita ko sa inyong mga DJ dire si DJ Jen Candilario akong ikauban karon ang among kinabagulangan. Usa-usab DJ dire nining mao nga dapit bago na to ikauban sa panahon nga sa mga sitwasyon. May buntag kanimo diha DJ Lara. Wala nga si Pastor Kim nag-text na ako ni atong sa adlaw. Sa Pastor maari ka diri sa gihunganin ko Pastor dito ko mosyon. Kani sud pag unang mosyon taga ko adto ta nya wa tay klaro. Nag-agat bita sa financial. Tinuod maguna, wa ko nagpadungog-dungog kay mao guni tinuod. Unang akong giingnas si Pastor Gideon ko Pastor, ang tanan akong papilis nga ako karon himuon kutob lang gyud paabot sa ako nga body. Siyempre, mahal din ang mga kaigsuonan ng mga papilis, mga kaigsuonan labi na color, di ka na mga estudyante. Ang problema pinakaigsuon, tag 5 pesos pina nga color. How much more mga kaigsuonan kung arit na mag-iskot ang mga certificate. Ibaga man na siya nga paper, special paper man na mga kaigsuonan nga mag-certification, dili man na ordinary. Una nga salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. DJ Lara Vilando Gantalaw. Salamat sa Ginoo. Si yung tumuro suban sa ako nga anak. Magkita-kita mo sa akong anak o mga adlaw. Unang Ginoo mag-uban sa akong pagbiyahe. Magulat ko ni Pastor Gideon kay alas ano na pa siya exam ang iyang mga anak. Tingali magsakinan sila ugma. Ako magmotor lang ko kay buuli man ko dayon ugma nga adlaw. Dili man pwede mga kaigsuonan kinahanglan may gikasabutan diri nga mag-usa ang duha ka simbahan uban pa makatawhan diri mga kaigsuonan. Ini mga alagad sa Ginoo kanang oras sige ko nang monitor. Ang oras namo maigsuon bulawanon. Ano ba? Dili may gusto nga ang among oras masayangan lamang sa kalibutan o kalihukan. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi sa tanan nga mga DJ sa Sian FM, si DJ Queenie, si DJ Mac o si DJ Daryl o DJ Ril. Mga lawa makita-kita diha sa Lagatasanon ulo sa krusada di gyud mi ka ating uli raman pinayon. Ilabi na na youth camp o mga lawa human sa Thanksgiving. Uli lang yun mi sa kuban sa akong mangulay so abang anak. Nasalamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Usong Visayas at Mindanao. Labi na sa nagasunod sa ang pulong mo kinabuhi ko. Adipindi lang tong Pastor Gideon karon mag-live siya. Tingali mangandam dito siya karon sa ilang biyahe ug lagaw. O mga adlaw dili ko ninyo madungog although do natay alagad sa Ginoo nga mopuli diri mosupli. Tama o si Pastor April Miagabduran. Adipindi lang gyud niya mag-show kung magwali siya mulay. Siya mo'y akong pinlan diri sa FM Radio. Unang dalay ko ng Ginoo sa way katapusan may buntag ka natong tanan diri sa dapit sa nagapalibot sa tanan nga naminaw sa Side FM 95.3. May buntag ka ninyong tanan diha sa dapit sa Kagwe soon mga kaisunan. Ano na tayo panagtigom diha. By grace of God. Kita pangalagan sa Ginoo ko kita inita kogis kalibutan magkaisunan ang atong schedule kogihan nato ning pagpalapnag diha sa espirituhanon nga bahin pinagi sa pagwali sa mayong balita mga kaisunan. Doon na pa'y mga area diri mga kaisunan nga nagulat o nagpaabot diha sa pagkamaayos Ginoo labi na sa tanan ng mga katawhan nga naminaw kanunay sa FM Radio. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Ang mga mensahes Ginoo dili makadaog kun dili makatabang sa atong Kristohanon nga kahimtang. Diya sa espirituhanon nga bahin ni Son. Although makaisunan, dili sa pwede ta magwali puro na lamang espiritu. Puro bata kung magwali ta puro espiritu, di pa matapatay. Kung haong pa matamang igsupugas. Muna gikinahanglan ang pulong sa Ginoo dapat na kay pulong na mo kay paningkamot pagpugi para sa imong bisigan nga bahin. Kung saan man nimo pagsimba ang Ginoo nagkurog-kurog na nimong tihon. Nausahay man gud ang mentalidad sa tao magsuon magpasting na lamang gawatay ka kung kapalit og bugas dili na ko'y rason pinugos na. Hello, nakuha na to.
tao magpasting na lamang ko pastor kay wala pa ko ikapalit og bugas. Kana siya nga proseso, pinugos na siya nga pagpasting. Mas nindot nga magpasting ka daghan ka kwarta. Mas nindot nga magpasting ka daghan ka bugas. Anuman imong gikontradik ang imong kaugalingong panginahanglan diha sa espirituhanong nga bahin. Kaysa magpasting ka, ang rason nimo ka wa kay kapalit. Kuha pa na to ilustrasyon. Maumagani mga kaigsunan daghan kay mga tao kwartahan sa kalibutan mapakyas diha sa simbahan. Ganuman ang ilang mentalidad naas mga butang. Mao nga ikaw ug ako dapat kabalo ka mo gamit sa panahon. Kay di pa ta mapuro mga espiritu sa kalibutan. Unya na ta mahimong espiritu unya. Adunay lawas ug pamatay na ning atong lawas karon nga madugta. May butang kanan yung tanan diha sa dapit sa kagwi mga kaigsunan ko Ginoo sa tanan nga mga Vildosola family. May butang kanimo diha Sister Beatrice Vildosola. Sa tanan nga mga Vildosola family. Ilabi na sa tanan nga mga Buagas family mga kaigsunan sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Gregoria Buagas. Matod pa ni Sister Gregoria Buagas mga kaigsunan, malipay gyud sila nga atong i-mention ang ilang pangalan. Wala nga atong mga kaigsunan diha sa dapit sa katawan atong maguning ipasunod mga kaigsunan sa pagtumbayaw mga greetings sa mga pagkumusta diri aron wa kitay masaylohan. Mga ayong suri, mga ayong dispensya sa mga tao, mga pamilya o mga plido, mga ngalan nga dili na mo maminsan diri pero naningkamot may uban ang tabang sa Ginoo nga hatagan yun natong pagtagan ang tanan nga mga minsay nga inyong ipabot dining mao nga David. Salamat sa tanan nga mga Dalpasio family diha sa Kangwi mga kaigsunan ko Ginoo, sa tanan nga mga Kilat family, sa tanan nga mga Baldado family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Kapayay family, sa tanan nga mga Dagkudong family. Ilabi na mga kaigsunan sa tanan nga mga Ilhay family, Brother Mario, Sister Roslyn Elhig Igsoon, may utang kanimo ni Brother Mario. Ang Ginoo mga proteksyon, mga bantay, magdasig kanunay diha sa pagpangalagan nga malaho tayo kayo. Ilabi na sa tanan nga mga Sibumit family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Punting family, sa pamilya ni Sister Maring Josephine, sa pamilya ni Brother Atong, Sister Lina Punting, o sa pamilya ni Paring Ponso Punting. So mga kaigsunan doon na tayo mga bulato diha. Magkandag ta diha mga kaigsunan og house church. Una nga usa sa ato nga gibisita ni atong milabay nga adlaw mga kaigsunan kanuman. Maluoy kos mga bata nga makitsik baglay, init ulan layo kayo ang simbahan. Layo kay ilang balay maigsuon diha sa Kangwi, unya ari diri mo fellowship dinhi sa balok. Layo kayo. Mao nay ako nga ikaluyan sa mga gagmay mga bata. Ako marilit ang among kahimtang kaniadto magsiglakaw layo kay simbahan. Mao nga ang pilipigan kaniadto. Doon na tayo magkaigsunan diha nga pipila ka mga kaigsunan kaniadto. Ningkandak ta og house church santo dunay simbahan sa Pilipigan. Og labaw sa tan dunay koy alagad sa Ginoo nga sinsiro nga magpagamit sa Ginoo nga mao si Pastor na April Miakab Duran. Ana ra maguna. Mag-unsa man ang simbahan og walay magpagamit, mag-unsa man ang mga FM radio sa nagalaing-laing mga nasod o sa area nga walay loyal nga mo sakripisyo kay kini sakripisyo magyunay. Wa man ni sweldo igsoon. Sa ating lipunan di magkutoy ng atong tiyan ana onya hindi pa mata espiritu mubuto mata layan matag wabot man panahon maigsoon nga mga pita bisa na lang ordinaryong kape watay ikabalit pero pinaagis Ginoo igsoon gibuhi kita siya mga kamay una maging si Pastor Kim ko pastor pag-agad lang gusto panalangin niya sa uman ang namagoy panalangin ang Ginoo dinay kita doon na may panalangin ang Ginoo nga wa sab nako dahuma kay bingtik sa akong kauban pastor bro nakay grasya dire nga wa man ako na di man na akong sweldo kay akong sweldo wa man ako makubra i-proceed pa man maigsoon kana nga akong gigamit sa financial nga aron ako makaabot ugma ang karong adlaw diha unexpected ng panalangin nga naabot wa nako habog igsoon unang ikaw og ako tinudbo nimo ang Ginoo dunay mga butang dunay higapon ang Ginoo dunay panalangin nga dili magikan sa kusog gikan nimo igsoon dunay Ginoo labang magpagamit
sa kinising-kasing pagserbisyo para sa himaya sa Dios. Kay mahimaya ganin nimo ang Dios, iman ina. Dayon ka pasagdan sa panahon sa imong panginahanglan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Masida diha family, mga kaigsunan sa pamilya ni Nong Nilo Masida, may buntag. Ilabi na sa dapit sa ilihan mga kaigsunan, may buntag kaninyo diha sa matanan nga mga Kabanag family. Brother Loni Kabanag, uban sa imo ang tibok pamilya, lanog-lanog kung sipa. Ang inyo area karon sanglit sikat sa una hangtod karon naglanog-lanog ang FM radio mga kaigsunan. Diya sa dapit sa bodega, diya sa pasto mga kaigsunan, diya sa Triple O. Sa tanan nga mga Bilong Hilot family, sa mga tanan nga mga Gordon family, o sa mga Romano family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Zero family, sa tanan nga mga Umuyon family, o sa tanan nga mga Adukoy family mga kaigsunan, o sa mga Romano family, so Edgar Romano, maibutag kini tanan diya. Ilabi na sa dapit sa Nasong mga kaigsunan, sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan mga Tihana family, maibutag kanino diha tanan, o sa tanan nga taga Kantalaki Igsoon, sa pamilya ni Sister Lita Robiti, maibutag kanimo diha Sister Lita. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo mag-supply sa inyo ang mga panginahanglan. Labi na sa proper barangay mga kaigsunan, di nagasukan din ato nga sakop kita sa barangay sa Santa Niño Tanay City. Muna sa ato nga listener mga kaigsunan, viewer sa Facebook Live diya sa Brazil, nga si Brother Hans Sumay mga kaigsunan. Ingon siya ko to ora day kag Santo Niño pastor. Maginalantaw man siya mas luyo mga kaigsunan sa address isa akong giatag address paguna na ako ni address na ako diri sa Santo Niño, pero dili na ko ato agi apuan siya in English ginagmay mo. Salamat sa Ginoo kaigsunan sa tanan sa barangay proper mga kaigsunan, sa tanan nga mga Wano family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Achal family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Ramirez family, o sa tanan nga mga Lampining family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Paborada family, sa tanan nga mga Surinio family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Generosa family, Pastor Dico Generosa, may buntagan yung tanan diya. O soban pang mga lagad sa Ginoo diya sa dapit sa barangay Santo Niño Tanay City, ang Negros Oriental. Paibutang sa tanan nga mga Gabonada family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Paborada family, sa tanan nga mga Orong family, o sa tanan nga mga Balasabas family mga kaigsunan, paibutang kanyang tanan diya. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Tano RJ, lara karon diya sa Sikior Brother RJ. Si Brother Sandy mga kaigsunan, nakakita man ko kahapon diri sa Namunbon. O niya siya gyud ako nahinagkuan tingali kahapon to. O niya maglakaw magugko maigsoon, mag-travel kong motor, naging kos konsentrasyon. Wala nga mangayo kong dispensa, basta maabsan ako, makatumpay ako, pero di na ako maabsan. Adigid ko makatagat mga kaigsunan o klaro, kaya gano'n ba, nagdagan pinang motor. May na itong lingi-lingi ba, yung paglingi na itong bato natin, kulbang yun ta. Wala salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Tano RJ, mayo buntag pastor, watching from Sikior. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi nimo pastor, uli me aron kay wala duty ang Ginoo mag-uban sa among pagbiyahe. God bless us all. Ambingan mo sa Ginoo sa inyo nga pagbiyahe karon Brother RJ Tano, sa inyo nga pagikan ang Ginoo mag-uban magabatlay sa imo nga kinabuhi sa imong ubanan, si Brother Rami, si Brother Erwin, si Brother Johnny Uyaburin, Sister Miriam, si Brother Junjun, ug sa tanan diha nga imong mga kaubanan. Wala maroy duty maigsoon kay Holy Week maron. Muna giingon mga kaigsunan, rest day maron mga kaigsunan, tigpalahaway magyuron. So niya balik hantud pa man sa Lunes. Muna kami maigsoon wa may duty. Gani sa Sabado akong gi-clarify mga kaigsunan ng opisina sa university. Di akong klase manggod, ala, masabado. Yawa may klase. Muna tugad pinaglory so. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo mag-uban magabantay kaninyo. Niya ako ning i-play mga kaigsunan, bisan asa ako. Ako ra ning i-feed sa inyo nga pag-travel mga kaigsunan hinumdumi. Bisan asa ta maglakaw mga kaigsunan, gyud ang Ginoo. Ako ning i-play mga kaigsunan. Ako ning ipahinungod sa mga higalaan, mga follower ug listener sa magpa
pagpauli ay karon sa inyo nga pagbiyahigan sa nagalain-lain nga lugar, Luzon, Visayas at Mindanao man maigsoon. Ibig sa among pagbiyahe karon, sa among pagbiyahe mga kaigsunan, anining mga adlaw going to Gihorgan City. Maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Medyo ning init na ang palibot maigsoon. Ning init na sa pagpangting ko yung gamay. Salamat sa Ginoo, panahin kita sa pagtumbayo mag-igsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon, Brother Argitano, sa inyong pagpauli ang Ginoo pagprotekso pagabantay maguna magulahi. Ang unay gingon diha mga kaigsunan sa Salmo 121 bersikulo 8 sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod sa inyong gigikanan ang Ginoo magawan kaninyo. Ingon sa bersikulo 3 ang Ginoo nga ating balantay di gyud na siya matag pilaw. It mean to say, di gyud siya matulog. Monitor na kanato kanunay sa matag lakaw sa matag banaw kanunay sa nato gitugian ang atong kinabuhi. May buntag kaninyong tanan diha sa proper barangay mga kaigsunan sa tanan nga mga Vergara family. Ako lang gini nga gi-fit ang minsay sa awit. Kay doon na po may mga lakaw karon mga adlaw. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Vergara family diha sa barangay sa Tuninyo mga kaigsunan, sa tanan nga mga ilaw family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Dandan family, o sa tanan nga mga Candelario family, o sa tanan nga mga Ampel family, sa tanan nga mga Tipungko family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Baldosa family diya sa proper barangay, sa mga Casiris family, may buntag kaniyong tanan. Labi na sa dapit sa Naga mga kaigsunan nga kanunay nagasunod din ang atong mga programa sa pamilya sa mga Balsamo family. May buntag kaninyong tanan diya sa mga Balsamo family o sa tanan nga mga Baldosa family mga kaigsunan. Dunay mensahe si Pastora Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Good morning Pagusaw, Pastor. Request ko song Labud. Thank you. God bless. Ako ning i-try mga kaigsunan pag-search ang Labud. So nga Labud. Pero naani sa Google eh. Walay gayong nga may bulag na ako ang imong mga mata. Isa na sa kumuha tuwi ka, magbuwan ka na ako. Isa na sa kumuha tuwi ka, magsunod ka na ako. Wala ako'y mabuhay. By Victory Band din ni mga kaigsunan Labud. Ako ning i-reaction. Sa kalagatan, minsan na sa paninig kalibutan, isang mata. Kaya naman ang style. Mao ni imong request Pastora Imagine Candelario Labud by Victory Band. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw. Sa pagtuo, dawatong ko ang kaayuhan. Kay padayon ta mga kaigsunan. Amo ni request ni Pastor Imagine. Medyo karat mamaigsoon lahi man ni nga
Amo na tingali ni mga kaisuna. Nadili ni siya, ako ni siya nga. Kanang lyrics. Lyrics. Kung saan yung i-play. Magkawan ka na ko. Bisa na sa kumutago ikaw. Magsunod ka na ko. Wala ako'y mabuhay. Nadiling mo Ikaw muli ano na. Ya. Kurang di ko na kung lugo. Di batas. ilang sa kadagatan. Bisa na sa Muli ko ano ito. Kurang di ka na pagkukuhan. Si ko na kukuhan. pagpili na mo sila. Ang hanggang pagbalik. Pagkuhan na. When lyrics lang po. When lyrics. Isa na sa kumuha ikaw, mag-uban ka na ako. Isa na sa kumutago ikaw, magsunod ka na ako. Wala ako'y nabuhay, nailing mo makita akong view. Kinaka. Pusong ligaw, isipan ay Mao ni request ni Pastora Imogen Candelario. Labod o niya ikaduha bag-uha. O niya ako ning ipapuli sa akong anak igsuon kay video hinghanap ang akong panglantaw tingali nasa ako gini nga dugo. Ani ako ning ihatag niya ang mga greetings sa ato nga programa karon dinhi sa kaginan sa FM Radio o sa mo relax lang ko gamay igsuon kay murag init gyud akong tingkoy. Salamat sa Ginoo ako ning hatag sa ako nga anak. Muna mga greetings dito sa Latawan. Ikaw ang kagahapon, Hindi ko na kung mahulog sa walay Mana ni nasa likod? Wala pa na. Wala pa ko nasubol greeting na. Hanap pamuhay sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan, lupain. Walay butang umalisod, ihasa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaloy di ko uhigapa, kinilawas ng inakalan, o kaayukan mo. Good morning sa tanan. O ako magapadayon sa ato mga greetings din sa iyo nga kabuntagon. Kini si DJ makikuban na po ninyo karon. Sa pagtuo, tumatong ko ang kaayuhan.
sa atong mga greeting o mga request awit makalangit niini nga sayo nga kabuntagon. Samtang kita nagapaminaw sa kanta nga naguluhang labot by Victory Band. Huwag akong gitumbayan, tanan na tumakaigsunan diha dapit sa Pilipigan, ilabi na diri sa mga tumakaigsunan diri dapit sa Balok, maayo nga buntag sa tanan. Kumusta man ang ato nga sayo nga kabuntagon mga kaigsunan? Nakapamahaw na bata, nakapangapi na bata, o nakapasalamat na bata sa ato nga buhi nga Dios tungod sa lain na pod nga adlaw nga iyang gihatag sa matagsa nato nga kinabuhi. Og niingon si Igsoon Pops Jelon Miguito, pa-shout out madam from Lapu-Lapu, Cebu. Happy watching sa tanan nga nagalantaw sa ato nga live karon sa iyong nga kabuntagon, maayo nga buntag sa tanan. Ang Dios gay mga panalangin sa tanan nga nagalantaw karon sa ato nga live. Og pa-shout out daw. Ingon sa Igsoon Pops Jelon Miguito Garces, pa-shout out madam from Lapu-Lapu. Maula po tayo ng madam. Pwede rasis. Good morning kanyo nga tanan sa nagalantaw sa live karon. Ilabi na sa tanan nga nagpaminaw sa atong station, that is a 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Og dapit sa Kangkwe, maayo nga buntag sa tanan ng mga taga Kangkwe. Mga ko nga gamay lang nga panghinaot tungod kay napaos jud ko kagahapon. Padayon kita sa tanang mga taga Kangkwe, maayo nga buntag. Mananas barangay. Lakos na laman. Lakos. Mananas barangay. Human naman daw ang taga Kangkwe, dikta na ta sa mga taga barangay. Happy watching the eyes sa akong sa among Sir Jeriel Baldido Garrett. Ngayon nga punta kay Sir Garrett. Salamat sa pag-watch, sir. Ang Diyos gayud magapanalangin, magpaka-bless. O padayon kita kay humanaman daw ang taga Kangkwe. Ato kita dapit sa Nasulahan, dapit sa Lamwas. Maayo nga buntag sa tanan nga taga Lamwas. Diha dapit sa Tagalan sa Baahan Bay City. Ilabi na sa tanan nga taga Narsiri. Maayo nga buntag kaninyo nga tanan. O kumusta man ang atong sayo nga kabuntagon. Ug mao ba to ang labod requested by Pastora Amy Jane. Bisan unsa, bisan unsa. Ako lang gihatag o
si Mama Mijay Candelario kay tungod nangita ko sa imo nga bag-o na nga song. Kung bag-o na wala jud ang title, pero kung bag-o ito nga pangitaon, wala lain nga title na ako lang yung hit. Bag-uha lang ang naadiri, Mama Mijay. O padayan kita! Dili kita magalangan. Ato kita sa pagbadayan sa atong mga greetings ni sa iyong nga kabuntagon. Sa dalan ng mga Rupetti family, all post family, labi na sa mga Repel family, maayong buntagan ninyo nga tanan. Ilabi na sa dalan nga taga Kamandag, maayong buntaga kaninyo sa dalan nga family Kadusali, family Mansyog, sa dalan mga Garingo family, maayong buntag sa dalan nga taga Kamandag. Kumusta man ang ato nga sayo nga kabuntagon karon? Sa dalang ng mga Romano family, labi na gayon sa pamilya ni Auntie Victoria Romano, o sa dalang mga Dahil family, mga Chavez family, o as dihadapit sa taga-Pilipigan. O ningon dahil si, namutana dahil si brother of Iksoan, Peps Jello Magdito Garces, asa dahil si Pastor Safrin, abi na ko lagi nga live akong ilan taon. Neng excuse lang dahil si Pastor Safrin karon tungkol kay ay mga importante lang about sa physical nga ba no? Mag-excuse lang ko sa as side pastor kay di man dyan magbukay nga na atay kuan sa physical gayon ano. So ako lang muna, ako sa continue kung okay na. So, hindi ka maglangan, padayon kita! Sa tanan nga mga taga-Pilipigan, maayong buntag sa tanan nga mga taga-Pilipigan, mga Turan family, ilabi na sa pamilya ni Pastor April Miakap Turan, Bro Hunter Turan, o sa tanan nga Turan family, maayong buntag kaninyo nga tanan nga dapit sa Pilipigan, o sa tanan nga nagapaminawan diya sa Pilipigan, maayong buntag kaninyo nga tanan. Maayong nga pagpangapi, maayong nga pagpangay nini sayo nga kabuntagon. Sa pamilya ni Nanay Nining Panoryo, o ni Uncle Bibing Panoryo, o sa kinabuhi ni Auntie Eileen Panoryo, o bisan pa man sa mga Babor family, sa mga Visitasyon family, o sa tanang mga Lagunero family, dapit diha sa Pilipigan, maayong bundag kaninyo nga tanan. By the way, sa tanan ka nagalantaw sa ato nga live karon, pwede lang yung kaayo, nga pa-shoutout ka mo kung asa mo karon nga dapit, o pwede lang dyan kaayo nga ma-request mo, o awit nga makalangin. Sa tanan ng mga Dahil family, labi na sa ginabay pamilya na Auntie Lorna Dahil, mayo nga buntag kanimo ante, o sa tanan nga Dahil family, sa mga Buagas family, o sa tanan mga Kabanag family nilang ng Dining Kabanag o Ninong Rudy. Maayo nga buntag kaninyo, o bisan pa man sa pamilya nilang ng Evelyn Cabanag, o sa pamilya nilang Imong Ibong Rubiti, o sa pamilya nilang Kuya Bani Rubetti. Maayo nga buntag sa tanan nga mga Rubetti family. Sa pamilya nila Junjun Robetti, o sa tanan ng mga Sambilat family, sa mga Saguban family, o sa mga Muharis family, maayong nga buntag kaninyo, ilabi na sa mga Bohol family, maayong nga buntag gayon, o sa tanan nga mga Asiro family.
buntag kaninyo nga tanan og mga Amarante family. Maayong nga buntag bisan pamaninang nuning Amarante. Og sa pamilya nilang Noong Tilanon, ang Hikya Babor, og bisan pa man sa tanan nga mga Himina family, bisa sa kinabuhi o pamilya ni Pastor Evelyn Romano Himina. Maayo nga buntag kanimo Pastora og ni Ate Juliet Romano og nang Nita Romano. Maayo nga buntag kaninyo nga tanan. Diha dapit sa lugar Tuyupan, maayo nga buntag kaninyo sa pamilya nila Pastor Alokring Siray sa Kabanbanan. Maayo nga buntag sa tanan nga taga Kabanbanan sa pamilya nila Pastor Kabanag. Ilabi na sa taga Manialas, maayo nga buntag sa tanan nga mga taga Manialas sa pamilya mga Arias family o mga Rio family. Ilabi na sa mga Selva family, ni Juanito Selva o ilabi na ni Ate Candy Selva. Maayo nga buntag kang Ate Candy Selva. O bisa pa mga sa mga taga Kangsagangkal, sa mga Villagantol family o sa pamilya nilang Kuya Arnolfo Villagantol. Pusong ligaw, isipan ay nagagala. Wala Og diha dapit sa Nasindan sa mga Plaza family, sa diha dapit sa Supusupuan sa mga Santiago family og sa mga Aguilar family, diha dapit sa Latawan sa mga Teorico family ng Silya. Maayo nga buntag. Ilabi na sa mga Limbaga family, diha dapit sa Kanghatap. Maayo nga buntag sa tanan nga mga taga Kanghatap. Kinsa man karon na nagapaminawan nga taga Kanghatap, maayo nga buntag kanimo diha og kaninyo diha. Sa mga Badoy family, Bronisto Badoy, nung Timio Badoy, nung Roger Vera, o sa tanan nga mga Kasal family. Ilabi na sa mga Villagantol family o mga Malgir family, bisan sa mga Katubig family. Maayo nga buntag kaninyo nga tanan. Og sa mga Tanaid family, nung Juno Tanaid, maayo nga buntag kaninyo nga tanan, diha dapit sa Kanghatap sa tanan nga mga Tanaid family. Ang Diyos gayud magablas ug padayon nga magapanalangin sa matagusan nato kapanimalaan. Sa mga Kalibo family og sa tanan nga mga Buagas family, maayo nga buntag. Ilabi na sa mga taga Nagpaan Paliutan High City, maayo nga buntag og diha dapit sa mga taga Mainit. O bisan pa man sa mga taga ng Munbon, maayo nga buntag sa tanan mga taga ng Munbon. Ang Diyos gayud mga bless kaninyo nga tanan. O kumusta man ang sayo na nga kabuntagon. Greetings from Latawan, from Sis Juan Limbaga Binigay. Maayo nga buntag kaninyo. Diha dapit daw sa Tagalatawan. Maayo nga buntag sa tanan nga mga Tagalatawan. Ilabi na ni Sis Juan Limbaga Binigay. Kita sa pag-greet sa talaga ng mga taga na Munbon, mga Caldo family, na nung Buboy Caldo, Conchal Udoy Caldo, nung Isi Caldo, nung Isikin Caldo, o nung Girom Caldo. Maayong abutan kaninyo nga tinaan. Basahan na tanan kay naay mga basahan tanan pa, basahan tanan. Ayaw isa ba? hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo, Diyos na among Panginoon.
from Sis Juan Limbaga, binigay from Latawan, ingon dahil siya. Greet ko to nung silya nung iseng Teorica, si Metsoy sa iyang papa nga si Crescencio Limbaga og sa iyang stepmother nga buutan kaayo si Tia Silina og sa tanan nga taga sitio Kabanbanan. I love you all og sa tanan nga mga silingan daw diha from Juan Limbaga binigay. Mao dito iyang greetings diha. Greetings to nga from Juan Limbaga binigay, sis Juan Limbaga binigay sa tanan nga mga taga Kabanbanan. Mayo nga buntag sa tanan nga mga taga Kabanbanan. Nag-greetings dahil si sis Juan Limbaga binigay. Simbahan ikaw sa tibok ng kasing-kasing. Kay haduol na, nadalang na siyang lumalim. O padayon kita sa dapit sa mga taga Namunbon, sa pamilya sa mga Villares family, sa mga Filomeno family o Goyang Corin family, ilabi na sa mga Himina family, Pastor Michael Himina, maayong nga buntag kanimo pastor, o sa mga Loquinho family o mga Martin family, maayong nga buntag kanimo nga tanan, diha dapit sa Namunbon, ilabi na sa mga Kalibo family, Kalimot family o mga Mercado family, maayong nga buntag sa tanang taga Namunbon, ilabi na sa mga Lopez family na nila Kuya Janjan Rubetti o Auntie Salsi Rubetti o sa tibok ng mga pamilya ante o angkol sa pamilya nilang Uncle Juan o Auntie Ann Rubetti, maayo nga buntag kaninyo o sa pamilya nilang Nong Iboy Rubetti o ilabi na sa mga Ardenia family o mga Lantiza family. Ang nakita ko ang kabutihan. Sa mga estasyon family o mga Villeta family, maayo nga buntag kaninyo nga tanan o mga Adlawan family, Talon family o mga Kabanag families, bisa pa man sa pamilya nilang Auntie Lita Rubetti, dapit sa Cantalake, maayo nga buntag. Sa ikong ko kanimo ang tanan. Sa pamilya nilang Nanay Elisa Amante, bisa pa man sa ginabuhi ni Ate Ria Amante o genda Roxanne Amante, maangyo nga buntag kaninyo nga tanan o sa ginabuhi ni Kuya Otto Amante o ni Auntie Aging Amante o sa tibok niya nga pamilya. Kanimo ang tanan. Magaluksong magasaya, magaawit sa kalikay, na ikaw ang Diyos, nagamhana. Bisan pa man sa ginabuhi ni Brother Junior Silva, Bro Randy Silva o nagpiping Silva o sa pamilya nilang Kuya Juni Silva o ilabi na sa pamilya nilang Kuya Renato Silva, sa tanan nga mga Silva family, maayo nga buntag kaninyo nga tanan. Sa ikong ko kanimo ang tanan. Ilabi na sa mga Bulgado family, maayo nga buntag kaninyo nga tanan sa tanang mga Bulgado family. O giyadapit sa Tatad, maayo nga buntag sa tanan sa mga Santiago family, nilang Nung Baduring sa iyang nga pamilya o sa pamilya nila Kuya Giovanni Santiago, maayo nga buntag sa pamilya lang nung Hermie Baldonado o sa pamilya nilang Kuya Roy Baldonado, maayo nga buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na dapit sa nagtuwad, maayo nga buntag kaninyo nga tanan, diya dapit sa taga nagtuwad sa mga Mabilog family, sa pamilya nilang Uncle Gomer o Auntie Alma Mabilog, maayo nga buntag kaninyo nga tanan, diya dapit sa nagtuwad. Sa tanan ng mga Pansito family, maayo nga buntag kaninyo nga tanan.
Og sa pamilya nilang nanay Percy Silva, Uncle Julie Silva, Kuya Jupert Silva, Bro Junior Silva, og Ate Rina Mi Silva, og sa pamilya kinabuhi nila Kuya Elmer Silva, og Ate Christina Silva. Og sa tanan ng mga Samani family, maayong nga buntagan ninyo diha sa tanan ng mga Samani family nila Kuya Ate Gemma Silva, og sa tanan mga Bastuna family, maayong nga buntagan ninyo ang tanan. Og sa mga Lasula family ng Alex ng Manila Lasula, og sa tanang mga Malyosa family, og sa pamilya ng Kuya Arja Asiro, og bisan pa man sa pamilya nila nga Uncle Dinas Andaya, og Ate Rinren Silva Andaya, og ni Inday Rangel Silva. Sa mga Lasula family, ng Alex og ng Maning Lasula, og sa tanang mga Malyosa family, sa pamilya ng Kuya Arja Siro, Uncle sa tanan nga taga diha dapit sa Pulo, may mabuta kay ninyo. Og bisan pa man sa mga Balingit family o mga Palomar family. Sa mga Ibanez family, maayong nga buntag, o bisan pa man sa mga Amante family, o sa pamilya nila nga nung Elmi Fabro, o sa mga Fabro family, maayong nga buntag sa tanan ng mga Fabro family. Sa mga Tano family, sa pamilya nilang Ate Michelle Tano, o pamilya nilang Tatay Litoy Tano, o Nanay Inas Tano, o sa pamilya nilang Tatay Saldi Tano, mayroong nga buntag sa tanan ng mga Saldi, ang mga Tano family sa kinabuhi ni Tatay Saldi Tano, o bisan pa man sa tanan nga mga Ilhig family, mayroong nga buntag bisa sa kinabuhi ni Nanay Ilaria Ilhig, mayroong nga buntag ni Ilaria Ilhig, o bisan pa man sa tanan nga mga Felomino family. Mayo nga punta ka Ate Chinching Felomino, mayo nga punta ka ni Mati, bisan pa man sa kinabuhi ni Kuya Joseph Tupo. Sa mga Ilyama family, mga Lacorte family, o sa mga Badoy family, sa pamilya nilang Kuya Juju Badoy, pamilya nilang Kuya John Ricky Badoy, o sa tanang mga Bastona family, o mga Librando family. Shoutout ko sa dananamo nga mga buutan o magtikon nga mga magtutulo diha sa Pumlo from grade 7 to grade 12, o sa dananamo mga teachers diha, mga pinalangga namo nga teachers diri dapit sa Pumlo sa Patricio Palomar Memorial High School. Maayo nga buntag sa tanan, o sa tanan akong mga classmates diha, kini si DJ Jane, hinaot kinakailara mo nga tanan. Maayo nga buntag sa tanan, o maayo nga pagpamahaw, pagpaangay sa tanan ng mga estudyante, o sa tanan nga nagpaminaw karon. Dili lang ko maglangan mga binangga, kay napaka-importante nga buhaton karon nga adlaw, o hinaot sa sunod na po nga panahon gayon, maguban-uban ta katinan kay tungod wala mapud na lain na request awit ko makalangit diri sa ato nga live. Hinaot lang Dios magauban o magapanalangin sa matag sa kanato nga karon aniya. Gospel ko, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan, o maayo nga pagpamahaw, o dinagyog ko maglangan. Sa sunod na pod nga higayon, o sa sunod na pod nga panahon ako makikuban kaniyo nga tanan. God bless, o nga Diyos magapanlangin, bisa pa man sa nagalataw sa ato nga live karon, o sa tanan
magapaminaw ni nga Shine FM 95.3 sa layat sa inyong mga radyo. Kini si DJ Jane o magsaldi ko nga. Good morning kaninyo nga tanan.